Magampo kita. Among balaan ug bulahan ug maluluyon nga Dios, gikaloy-an mo kami nga mga walay pulos samtang nagpuyo kami sa mga kalapasan ug kasalanan. Ug giluwas mo kami aron mahimo kaming mga bala ang anak sa Dios, ug gipanalinginan mo kami aron sa pag-alagad sa Ginoo sa iglesia ug pagsalig sa Ginoo samtang nagpuyo mi sa mga nahibili namong kinabuhi. Salamat sa imong grasya, ug Dios, uban ni kami aron ang maayong balita kay mo kaylap dili lamang sa sulod sa nasod kundi usab sa tibuok kalibutan pinaagi sa mga buhat sa Dios. Salamat sa imong pagbuhat ug kauban usab kanamo sa nagpadayon nga summer retreat, ug molihok ka sa pagluwas sa daghang mga kalag sa una ug sa ikaduhang batch sa summer retreat. Mao nga nagpasalamat kami kanimo, ug palihok uban ni kami gikan sa ikatulo nga batch hangtod sa ikapitong batch sa summer retreat, ug palihok tabangi kami sa pagluwas sa daghang mga kalag. Palihok gamita ang matag usa kanamo alang niini nga buhat. Karon kaming mga igsuon nga naluwas pinaagi sa dugo sa Ginoo, nagpundok dinhi aron adunay panag-ambit sa balaang pulong sa Ginoo. Salamat Ginoo, naglaom kami nga ang Espiritu Santo ug ang Dios kay nagauban kanamo aron maablihan ang among kasing-kasing aron masabtan ang pulong sa Dios ug igakulit kini sa among mga kasing-kasing. Palihog tabangi kami nga mahimong lig-on ang among kinabuhi sama sa bato sa pulong sa Dios aron makalakaw kami sa kamatuoran. Palihog tabangi kami nga mahibal-an kung unsa ang maayo sa Dios, malipay ug hingpit. Nagsalig kami sa tanan nga butang sa imong mga kamot. Giampo namo kini sa ngalan sa Ginoong Hesus nga nagluwas kanamo. Amen. Ato ablihan atong Biblia sa Juan chapter 4 verse 27. Juan chapter 4 verse 27. Atong basahon kini sa 27 hangtod sa 42. Atong basahon sa agdungan 27 hangtod sa 42. Og niini miabot ang iyang mga tinun-an, ug nanghibulong sila nga nakigsulti siya sa babae. Bisan pa walay tawo nga nag-ingon, unsay gipangita mo kung nganong nagapakigsulti ikaw kaniya? Busa gibiyaan sa babae ang iyang banga ug miadto sa lungsod ug nag-ingon sa mga tawo, umari ka kamo, tan-awan ninyo ang usa ka tawo nga nag-aasoy kanako sa tanang mga butang nga akong gibuhat. Mao ba kaha kini ang Kristo? Nanggula sila sa lungsod ug nangadto kaniya. Ninihigayuna ang mga tinun-an nagaampo kaniya nga nagaingon, Rabi, kumaon ka. Apan siya miingon kanila, ako adunay kalan-on nga pagkaon nga wala ninyo hiili. Busa ang mga tinun-an na nag-ingon sa usag-usa kanila, may tawo ba nga nagadala kaniya og pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong kalan-on mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Wala ba kamo na nag-ingon, may upat pa ka bulan ug unya moabot ang ting-ani? Ani karon, nagaingon ako kaninyo, ihayat ninyo ang inyong mga mata ug itan-aw ninyo sa kaumahan ang mga maputi na aron pagaanihon. Ang magaani magadawat og suhol ug magatigom og mga bunga ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, aron ang magapugas ug ang magaani managkalipay sa tingog. Kay niini matuod ang giingon sa usa ang nagpugas ug lain ang magaani. Ako nagasugo kaninyo sa pag-ani niadtong wala ninyo pag-umaha. Lain ang mga nag-uma ug kamo nagasulod sa ilang mga inumahan. Ug niadtong lungsura daghan ang mga Samaritano nga nagatuo kaniya. Tungod sa pulong sa babayi nga nagpamatuod, giasoy niya kanako ang tanan nga mga butang nga akong gibuhat. Busa sa mingduol kaniya ang mga Samaritano,
sila nagpakiluoy kaniya nga mapabilin siya kauban nila, ug mipabilin siya didto og 2 ka adlaw, ug daghan pagayod ang nagtuo kaniya tungod sa iyang pulong, ug silang nanag-ingon sa babayi, karon mituo kami dili tungod sa imong pagsulti, kay kami sa among kaugalingon nakadungog og nanghibalo nga kini mao gayud si Kristo ang manluluwas sa kalibutan. Hangtod dinhi karon nagsugod ang ikatulo nga batch sa summer retreat. Sa kinatibuk-an adunay 11,663 ang nakatambong karon, kapin sa 12,000 nga mga tawo ang mitambong sa una nga batch sa summer retreat. Karon usab ang ikatulo nga batch, daghang mga tawo ang nakatambong karon sama sa una nga batch. Tingali daghan ang miapil karon sa pagsangyaw. Sa pagkakaron nagsugod ang session sa ebanghelyo gikan sa alas 9 sa buntag. Mao nga hapit na mahuman ang session. Palihog magampo kita alang sa kaluwasan sa tanan nga nanambong karon. Ang title sa sermon karon mao ang Umari Kamo, tan-awan ninyo ang usa ka tawo nga nagaasoy kanako sa tanang mga butang nga akong gibuhat. Mao ba kaha kini si Kristo? Kini nga bersikulo mao ang hilisgutan karon. Ang bersikulo kabahin sa usa ka makasasalang babayi sa Samarithanhon nga may ikaunom nga bana, og nahibalag niya si Jesus ug mituo siya sa Mesaya nga gisaad sa daang tugon, ug siya kay naluwas ug nabag-o. Siya kay nagpamatuod kabahin kaniya sa iyang lugar nga ginganlag sikar kung diin siya nagpuyo. Mao nga daghan ang naluwas. Tungod kay gi-record sa Dios kini nga bersikulo sa Biblia, sigurado nga naay leksyon nga gusto niyang isulti kanato. Mao nga ganahan ko nga maghuna-huna kita kabahin sa pipila ka mga butang kabahin ini nga bersikulo. Huna-hunaon nato ang mga pulong nga mahimo nato ang mahibal-an. Una, ang babayeng Samarianhon kay nakaila ni Jesus ug nausab ang iyang kinabuhi. Sama niini ang mga tawo nga naluwas ni Hesukristo kay kausbanan sa ilang kinabuhi, inaot nga mahimo natong tun-an kini nga bahin. Ug ang babayi nga Samarianhon nausab ug nagpamatuod kabahin kaniya. Mahibalan usab nato kini. Gamhanan ang pagpamatuod sa babayi nga Samarianhon. Sa ingon, daghan ang mituo pinaagi sa pagpamatuod sa babayi nga Samarianhon. Sa ingon, naimpluwensyahan niya ang daghang mga tawo nga mituo kang Jesus. Sa susama, ang pamatuod sa pipila ka mga saksi ug mga tawo nga tinuod nga nakasinati kang Kristo gamhanan ug makaimpluwensya sa mga tawo nga nagtuo kang Kristo. Ug ikaupat, maghuna-huna ta sa gahom sa usa ka impluwensya sa usa ka tawo. Tungod kay ang babayi nga naluwas, nagpamatuod siya kang Kristo sa iyang lungsod ug daghang mga tawo ang naluwas. Sa ingon, ang usa ka lungsod mahimong maluwas sa usa ka Kristohanon. Nahibalo ta nga ang usa ka tawo adunay daghang impluwensya. Sa ingon, kung ang matag Kristiyano kay nagasunod sa pulong sa Ginoo ug nagpuyo sa hugot nga pagtuo, kini kay adunay dakong impluwensya. Tinuod kini. Ug ikalima, nahibal-an nato nga kinahanglan nga mamati kita sa hingpit sa pulong sa Dios aron makabaton kita og lig-on nga pagtuo. Importante kaayo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios aron molig-on ang atong pagtuo. Kung atong tan-awon sa Biblia, sa Juan
chapter 4 sa 41 ug sa 42 atong makita. Ug daghan sa Juan chapter 4 verse 41 hangtod sa 42 atong basahon kini sa pagdungan. Ug daghan pagayod ang nanagtuo kaniya tungod sa iyang pulong, ug sila na nag-ingon sa babaye, karon mituo kami dili tungod sa imong pagsulti, kay kami sa among kaugalingon nakadungog og nanghibalo nga kini mao gayud si Kristo ang manluluwas sa kalibutan. Ang mga Samarianhon miduol kang Jesus tungod kay namati sila sa pagpamatuod sa babaye nga Samarianhon, ug gidapit si Jesus nga moduaw sa lungsod sa Samaria. Sa ingon sa verse 39 ug 40, nagpabilin dito si Jesus sa duha ka adlaw. Tungod kay nagpabilin siya sulod sa duha ka adlaw, busa natulog siya sulod sa duha ka gabi, mao nga duha ka gabi ug tulo ka adlaw, mao nga nagpatigayon sila og duha ka gabi ug tulo ka adlaw nga summer retreat. Nagdumala sila sa usa ka summer retreat sa lungsod. Mao nga namati sila sa pulong sa Dios sulod sa duha ka adlaw. Mao nga nagtuo sila nga kini bagay si Kristo ang manluluwas sa kalibutan, ug sila usab nagtuo nga siya ang Mesaya alang kanila. Mao nga hibal-an nato nga kinahanglan ang igo nga oras aron adunay lig-on nga pagtuo. Og unsa man ang mahitabo kung ang babayeng Samarianhon nga nakahibalag ni Jesus kay naghilom lamang bisan pag siya kay naluwas na? Wala higayon nga makabuhat si Jesus sa lungsod sa Samaria. Tungod kay nagpamatuod siya kang Jesus sa maong lungsod. Si Jesus kay nahatagan sa higayon nga makabuhat didto. Nahibal-an nato pinaagi niini nga kamatuoran nga kung ang mga Kristiyano kay molihok, si Jesus kay molihok usab. Kini kay usa ka tin-aw nga pananglitan. Kung ang babayeng Samarianhon kay nitak-om sa lamang sa iyang baba, sa Jesus kay dili unta magkaadunay higayon nga makabuhat. Ug ang uban kay makita gikan sa verse sikulo 34 hangtod sa 38 diin gisultihan ni Jesus ang iyang mga tinun-an, pinaagi ni bersikulo mahimo natong hunahon kung diin ang kasing-kasing ni Jesus o kung unsa ang gusto niya. Kung masabtan nato ang kasing-kasing ni Jesus ug ang iyang kabubuton, kinahanglan nato nga sundon ang iyang kasing-kasing nga naay pagtuo. Gusto nako nga ipaambit ang sermon karon sumala niini nga bersikulo. Gingon sa Juan chapter 4 verse 28 hangtod sa 29, atong tan-awon sa verse 6 ug 7, atong basahon ug dungan sa John chapter 4 verse 6 hangtod sa 7. Atong dunganon sa pagbasa. Ug didto atoa ang atabay ni Jacob, busa si Jesus, ingon nga gikapoy sa iyang pagpanaw, milingkod siya sa duol sa atabay. Kadto daw may ikaunom nga takna. May miduol usa ka babaye nga Samarianhon sa pagkalos og tubig. Si Jesus mingon kaniya, "Paimna ako dinhira taman." Atong adtuon sa verse 28 hangtod sa 29, basahon nato. Natugdong gibiyaan sa babaye ang iyang banga ug miadto sa lungsod ug nag-ingon sa mga tawo, "Umari kamo, tan-awon ninyo ang usa ka tawo nga nag-asoy kanako sa tanang mga butang nga akong gibuhat. Mao ba kaha kini si Kristo?" Atong hinumduman una ang pagbag-o nga nahitabo sa babayeng Samarianhon. Si Jesus gikapoy sa iyang pagbiyahe, naglingkod tapad sa atabay ni Jacob sa lungsod sa Sicar sa Samaria. Niadtong panahona, usa ka babaye ang mianha aron magkuha og tubig. Apan sa verse 28, kini nag-ingon nga busa gibiyaan sa babaye ang iyang banga. Ang bersikulo nga miduol aron sa pagkalos sa tubig kay supak sa gibiyaan sa babaye ang iyang banga sa tubig. Ang babaye miabot nga adunay klaro nga tuyo nga magkalos og tubig.
Apan gipakita sa bersikulo 28 nga dili siya interesado sa pagkalus og tubig, tungod kay adunay mas labing importante nga nahitabo kaniya. Sa sinugdan, ang pagkalus lamang og tubig ang iyang tuyo, ug ang ikaunong ka oras kini kay hapit na sa udto kung ang atong oras ang basihan. Kasagaran ang mga tao kay moabot aron magkalus og tubig sa bugnaw nga bahin sa adlaw. Tingali sa buntag o sa gabi ang kamatuoran nga kining babay miabot sa udto sa panahon sa ting-init kayo nga adlaw. Nagpasabot bason naglikay siya sa ubang mga tao, siya adunay unhom ka bana. Ug tingali nahadlok siya nga husgahan og istorya sa mga tao sa ilang lugar. Kini maoy posible nga hinungdan nganong gipili niya ang pinakainit nga takna sa tibuok adlaw nga kasagaran walay tao. Bisan pa niana ang kamatuoran nga kining babayi miadto aron magkalus og tubig sa pinakainit nga oras, ilalom sa init kaayong adlaw. Nagpakita usab nga ang pagsalok og tubig usa ka importante kayo nga buluhaton para kaniya. Bililhon kayo kini apan gibiyaan niya ang iyang banga og midagan paingon sa lungsod aron sa pagsangyaw mahitungod kang Hesus. Ang pagbiya sa banga sa tubig mao ang gawas nun, timaan sa kausaban nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Unsay gidala sa maong kausbanan? Kini tungod kay nakatagbo ni siya sa Mesaya. Ang klarong pag-ila og pagtuo nga si Hesus mao ang Kristo. Tungod kang Hesus, nahitabo ang kausbanan sa kinabuhi nining bayhana. Sa dihang nakikita siya kang Hesus dito sa atabay niya, hinahinay iyang nailhan si Hesus sa mas lalom nga paagi samtang nakigistorya siya kaniya. Sa ulahi, nasabtan niya og klaro nga mituo siya nga kining tawhana mao gayud ang Mesaya, ang Kristo, nga gisaad sa daang tugon. Makita nato kung giunsa nga may lalom ang pagsabot sa babayi mahitungod kang Hesus. Sa sinugdan miingon siya sa verse 9, ikaw usa ka Hudyo ug ako usa ka Samayanhon nga babayi, nganong nangayo ka og tubig kanako? Bugnaw ang iyang tono. Ang paghatag og tubig usa lang unta kayano nga pabor, apan dili maayo ang paagi sa iyang pagtubag. Sa sinugdan nakita lang niya si Jesus isip usa ka Hudyo, usa ka kaaway sa mga Samayanhon. Apan samtang nagpadayon ng ilang panagistorya, nangutana siya, mas labaw ka ba kay Jacob nga among amahan? Nagsugod siya nga mailhan si Jesus isip usa nga mas labaw pa kaysa iyang gigikanan nga si Jacob, ang amahan sa pagtuo. Sa dihang atong basahon sa verse 15, Ginoo hatagi ako niya ng tubig aron ako dili na pagauhawon o dili na usab moanhi dinhi sa pagkalos. Makita nato nga nailhan niya si Jesus isip siya nga naghatag sa tubig nga walay katapusan. Mga sa verse 19, mingon siya, Ginoo, nakita nako nga ikaw usa ka propeta. Nakita niya nga nasayod si Jesus nga siya adunay 5 ka bana, ug ang iyang kauban karon dili niya bana. Bisan pa wala pa sila nagkaila, nasayod siya sa tanan mahitungod kaniya ug sa tanan niyang gibuhat. Nakita nako nga ikaw usa ka propeta. Sa sinugdan, nailhan niya isip siya usa ka propeta, apan sa ulahi nasabtan niya nga si Jesus mao ang nagtudlo sa tinuod nga pagsimba, ang Mesaya. Atong basahon sa dungan ang Juan chapter 4 sa verse 25 hangtod sa 26. Atong dungan sa pagbasa, miingon ang babayi kaniya, nasayod ako nga ang Mesaya moanhi, nga gitawag og Kristo. Sa dihang moanhi siya, iyang isulti ang tanang butang kanato. Miingon si Jesus kaniya, ako nga nagapakigistorya kanimo mao kana siya. Sa daang tugon, gisaad nga sa pag-abot sa Mesaya, ang Kristo, magatudlo siya kanato kung unsa ang tinuod nga pagsimba. Ug sa dihang miingon si Jesus, ako nga
nagapagkigistorya kanimo, mao ka na siya. Dili lamang siya nagpadayag kung kinsa siya. Sa tibuok nilang panag-istoryahay, makita nato nga tinuuray ang pangandoy sa babayeng Samaritan nga moabot ang Mesiya. Gitudlo an siya ni Jesus nga siya ang Mesiya o giablihan gayud niya ang kasing-kasing sa babayi aron motuo sa kamatuoran. Tinuod gayud nga mituo ang kasing-kasing nining babayi. Ug tungod kay nakaila siya og tinuod anay og mituo sa hingpit nga nausab ang iyang kinabuhi. Busa kadyot lang ang milabay, ang pagsalok og tubig mao ang paang importante para kani. Apan karon gibiyaan niya ang banga og mibalik aron buhaton ang mas labing importante, ang pagpamatuod mahitungod kang Jesus. Mga igsuon, pareho ra kini hangtod karon. Bisan karon kung ang usa ka tawo magkinabuhi og makatagbo si Hesus Kristo ug makaila ug motuo nga kining Jesus mao ang manluluwas nga nagluwas kaniya, sa diha nga siya maluwas ug makadawat sa tinuod nga kinabuhi, ang iyang kinabuhi gayud kay mausab kini sa babayi nga Samaritanhon ug sa ato nga mga Kristohanon. Ang kausaban nga nakita sa kinabuhi sa babayi nga Samaritana napakita sa daan kung unsa ang kausbanan nga mahitabo sa tanang maluwas, ug dapat gayud kini nga makita. Mga igsuon, kung kita naluwas, mahimo kita nga bag-ong binuhat, nahimo kita nga bag-o usa ka bag-ong pagkatawo, nahimo kita nga usa ka bag-ong tawo. Atong ablihan sa atong Biblia sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 16 hangtod sa 17. Atong dunganon sa pagbasa sa verse 16 ug verse 17 sa ikaduhang Korinto chapter 5. Atong basahon pagdungan. Busa sukad karon wala na kita nagmagatan-aw sa bisan kinsa sumala sa unod. Bisan pa man nga kaniadto mailhan nato si Kristo sumala sa unod, apan karon dili na nato siya mailhan sa ingon ni ana. Busa kung ang bisan kinsa anakang Kristo, siya usa ka bag-ong binuhat. Ang daan nga mga butang nangagina, tan-awa ang tanan butang nahimong bag-o. Dinhi si Pablo mingon, bisan pa man nga kaniadto na ilhan nato si Kristo sumala sa unod. Unsa man ang pasabot nga mailhan si Kristo sumala sa unod? Natawo siya sa pamilya sa usa ka kabus nga panday, ug mipuyo og 30 ka tuig nga hilom lamang sa balay sa maong panday. Sa 3 ka tuig ug tunga naglibot-libot siya sa tibok Israel aron magtudlo sa mga tawo sa pulong sa Dios, ug sa katapusan gilansang siya sa krus ug namatay tungod sa kasina sa mga leaders sa relihiyosong Hudyo. Kana nga batan-on si Jesus mao kana ang pag-ila kaniya sumala sa unod. Kita usab sa wala pa kita naluwas, nakaila ta kang Jesus sumala sa unod. Naghuna-huna kita nga siya usa lang ka magtutukod og relihiyon nga gituhuan sa mga Kristohanon. O kaha gihuna-huna nato siya nga usa sa upat ka bantugan nga magtutudlo sa kalibutan. Sama ni Buddha, Confucius, Socrates. Nga murag usa ra siya kanila. Apan human nato makakat-on sa Biblia, nakita nato nga dili di ay kana tinuod. Ang mga lubnganan nila Buddha, Confucius ug Socrates ana sa yuta, sila namatay og wala nabanhaw. Apan si Jesus namatay og nabanhaw pag-usab. Ang ilang mga lubnganan ana paghapon sa sulod sa lubnganan, apan nalubnganan ni Jesus kay walay sulod. Sa padayon nato nga pagtuon sa Biblia, atong nailhan siya isip bugtong anak sa Dios, siya nga naghimo sa langit ug sa yuta, ang nasayod sa tanang butang o gamhanan sa tanan, ang magmamando sa kasaysayan nga mianhin ini kalibutan sa unod, namatay sa krus ug giluwas ang tanan na kung mga sala isip manluluwas. Busa sa katapusan nasabtan nato ang kamatuoran nga siya ang atong Ginoo ug hari. Isip mga kaliwatan ni Adan, kitang tanan wala sa sulod ni Kristo. Apan sama sa gisulti kung ang bisan kinsa nga anaa kang Kristo, siya kay usa ka bag-ong binuhat, pinagi sa pagtuo miduol kita kang Kristo. Uwang daa mga butang nangagina, tan-awa ang tanan butang nahimong bag-o. Tinuod nga nahimo kitang bag-ong binuhat. Sa gawas mura kita og pareho. Apan sa sulod sa atong kalag
nga mituo, miduol ang balang espiritu, gihatagan kita og kinabuhi sa Dios. Ang Ginoo nga nitubo sa akong mga sala karon nagpuyo sa sulod nako. Insakto gayud na si Jesus nga mitubo sa akong mga sala, dili lang nagtudlo kanako sa maong kamatuoran, apan miduol usab siya sa akong kalag ug gihatagan ako og kinabuhi sa Dios. Unsa may pasabot nga bag-ong binuhat, nagpasabot kini nga bag-ong nilalang ta. Usa ka butang nga lahi kaayo kumpara kaniadto. Mao nga gihimo kita nga bag-ong tawo. Atong ablihan ang Kolosas kapitulo 3, Kolosas kapitulo 3 verse 9 hangtod sa 10. Kolosas chapter 3 verse 9 hangtod sa 10. Atong basahon kini pagdungan. Kolosas chapter 3 verse 9 hangtod sa 10. Dili kamo magbinakakay ang usa ug usa sa nakita nga naghubo kamo sa daang tawo uban sa iyang mga buhat, ug managsul-ob kamo sa bag-ong tawo nga ginabag-o ngadto sa kahibalo sumala sa dagway niadtong nagbuhat kaniya. Pagkuha sa daang pagkatawo uban sa iyang mga binuhatan ug pagsul-ob sa bag-ong pagkatawo. Ang tawo nga naluwas mao ang usa nga nagkuha sa daang pagkatawo ug nagsul-ob sa bag-o. Dinhi ang pagsul-ob sa bag-ong pagkatawo nasa perfect tense. Nahuman na kini buhaton. Mao kini ang gisulti sa pulong. Apan kung atong tan-awon ang Efeso chapter 4 verse 22 hangtod sa 24, kuhaon ang daang pagkatawo nga nagadaot tungod sa mga limbong nga tinguha ug pagbag-o sa paghunahuna ninyo ug pagsul-ob sa bag-ong pagkatawo nga gibungda sumala sa Dios sa tinuod nga pagkamatinud-anon ug pagkabalaan. Dinhi ang pagbag-o paghunahuna. Ang pulong nga paghunahuna nagtumong sa kalag sa sulod nga kinabuhi. Ug unya nag-ingon nga pagsul-ob sa bag-ong pagkatawo nga gibugna aron mahimong sama sa Dios. Mao kini ang gisugo sa Dios nga ilabay ang daan kinaiya nagadaot tungod sa mga limbong nga tinguha ug padayon nga bag-ohon. Giingon nga hubuon ang daang pagkatawo ug magbago sa espiritu sa imong hunahuna ug isulob ninyo ang bagong pagkatawo. Dinhi ang gisulob naa sa present tense, di ba? Apan sa Kolosas kini nag-ingon nga ug managsulob kamo sa bagong pagkatawo. Kini mao'y past perfect tense, pareho nga insakto kini. Ang managsulob kamo kini kay nagpasabot sa pagkatawo. Ang usa ka man naluwas nga tawo kay naay bagong pagkatawo, walay nausab gawas sa kamatuoran nga sila kay nahimo nga anak sa Dios. Walay nausab sa ilang posisyon. Isip usa ka tawo nga gihimong matarong. Apan mahimong huyang gihapon ang ilang kahimtang. Adunay usa ka makasasala nga kinaiya, daghang mga kakulangan. Adunay mga butang nga kinahanglan usbon. Busa sa termino sa pagkatawo imong gisulob ang bag-ong kaugalingon. Kini kitinuod apan sa adlaw-adlaw nga kinabuhi kinahanglan nga kanunay natong isulob ang bagong pagkatawo. Kini nga mga pahayag kitinuod sa bisan unsang punto dinhi sa Kolosas kini nag-ingon nga ang naluwas nga tawo mao ang usa ka naghukas sa daang kaugalingon ug nagsulob sa bag-ong kaugalingon. Mao nga sila nahimong bag-ong tawo ug kini usab nag-ingon nga ginabag-o ngadto sa kahibalo sumala sa dagway niadtong nagbuhat kaniya. Ang magbubuhat mao ang Dios. Ang Dios mao ang nagbuhat sa akong pisikal nga lawas. Ug ang usa nga naghatag kanako og kinabuhi ug ang usa ka naglalang kanako ingon nga usa ka bag-ong binuhat. Kini nag-ingon sumala sa dagway niadtong nagbuhat kaniya ug sa dagway niadtong nagbuhat nga mahimong pareho, mahimong sama kaniya. Sadyang gibuhat sa Dios ang tawo, sukad pa sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang tawo sa dagway sa Dios. Sa Genesis chapter 1 verse 27, ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babayi iyang gibuhat sila. Sadyang giingon nga ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki ug babayi, ang ubang mga tawo kay naghuna-una nga kini nga bersikulo nagtumong lamang sa panagway sa gawas. Apan kini dili mahitungod sa pisikal nga panagway. Kini nagtumong sa espirituhanon nga anaa sa lawas. Nagingon ang Biblia, ug gihoypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. Ang Dios espiritu ug iyang gihoypan ang tawo ug ang tawo nahimong buhi nga kalag.
usa ka kinabuhi sa dagway sa Dios apan sa dihang ang tawo nakasala kini ang espiritu kay namatay. Ingon niini ang pagkawala sa tawo sa dagway sa Dios apan gipadala sa Dios si Jesus, gikuha ni Jesus ang tanan natong mga kasalanan sa iyang kaugalingon dito sa krus. Iyang gibayaran sa bug-os nga bili sa atong mga sala og pinaagi sa kaluwasan iyang gibanhaw ang atong patay nga espiritu, iyang gibalik ang kinabuhi sa Dios kanato. Busa karon isip nga binuhat nga nahiusa sa Dios, gilalang kita aron mahisama sa dagway sa Dios. Ang dagway sa Dios, ang dagway ni Kristo. Mao nga sa ikaduhang Pedro chapter 1 verse 4, aron magumalambit kamo kaniya. Nagpasabot kini nga katong naluwas, katong nakadawas sa kinabuhi sa Dios hinahinay nga magkaambit sa kinaya sa Dios. Gibag-o sila hinahinay sa unsang paagi na hitabo nga nabag-o sila. Sa nagingon ang Biblia sa ikaduhang Pedro chapter 5, ang inyong pagtuo sangkap sa hingpit nga batasan ug ang hingpit nga batasan sangkap sa kahibalo ug ang kahibalo sangkap sa pagkagahom sa kaugalingon ug ang pagkagahom sa kaugalingon sangkap sa pagpailob ug ang pagpailob sangkap sa pagkadiyosnon ug ang pagkadiyosnon sangkap sa puangod sa igsoon ug sa paghigugmay. Nagpakita kini nga kung unsa pinaagi sa kalig-on nga pundasyon sa pagtuo kita padayon nga ginabag-o sama ni Kristo. Sa Galatia chapter 5 verse 22 hangtod sa 23 atong makaplagan ang siyang kabunga sa espiritu nga kinahanglan nato nga ipamunga apan ang bunga sa espiritu mao kini ang gugma, kalipay, pakigdait, pagkamapailobon, pagkahinuklogon, pagkaayo, pagka matinumanon, pagkaagop, pagpugong sa kaugalingon. Batok nini mao ang butang nga walay kasuguan. Mao kini ang siyam nga hiyas nga lista apan angay natong timan-an ang kasulatan nga gingon ang bunga sa espiritu dili mga bunga na plural kundi mga bunga singular. Kini nagpasabot nga kini siyam ka aspeto dili optional o pinili, dili sila lahi nga mga bunga nga kuhaon o pilion sa ilang porma. Usa ka hiniusa nga bunga nga kinahanglan nga motubo nga magkauban diha sa kinabuhi sa usa ka magtutuo ug kining siya mahimong grupo sa tulo ka mga kategorya. Ang gugma, kalipay ug pakigdait ug ang mga bunga nga mulambo sa inspirasyon sa Dios, pagka mapailobon, pagka maynuklugon, pagkaayo. Kining expression sa atong relasyon uban sa mga atong isig ka magtuto sa kalibutan. Ang pagkamatinuman, pagkaago, pagpugong sa kaugalingon, may bunga nga may kalabutan kanato. Mga bunga kinahanglan mamunga sa atong personal nga kinaiya sa sulod sa kinabuhi. Busa kinahanglan kita nga magpadayon sa pagpamunga sa atong relasyon sa Dios, sa atong relasyon sa uban ug sa atong personal nga kinaiya. Ang bersikulo nag-ingon, batok sa maong mga butang walay kasuguan. Unsay bot ipasabot nini? Ang balaod nagrepresentar sa gahom, otoridad ug pagmando. Kini nga panultihon nagpasabot nga walay usa nga adunay gahom sa pagbarog batok sa buhat sa Espiritu Santo. Sa katapusan ang bala ang espiritu mobuntog sa tanang pagsukol ug modala kanato sa pagbunga. Bisan human sa kaluwasan, dala gihapon nato ang nahibiling makasasalang kinaiya. Ang kalibutan nagpadayon sa pagtintal kanato. Ang dili makita nga si Satanas naningkamot usab sa pagpukan kanato. Kana usab usa ka matang sa balaod. Gahom sa puwersa nga naglihok bato kanato. Apan nahimo bang babag ang maong mga butang sa pagpamunga sa bunga sa espiritu? Ang tubag dili. Ang kasulatan klaro nga giingon dili. Ang Dios naghimo kanato sa pagbuntog kanila. Mao nga ang bersikulo nagingon, sumala sa dagway niya nga nagbuhat kaniya. Siya nag-umol kanato nga mas mahimong sama kang Kristo. Sumala sa bersikulo na nagbag-os pinagi sa kahibalo. Ang tanan nga mga butang gibag-o. Kung ikaw tinuod nga naluwas, ang imong tibuok nga pagkatawo magsugod sa pagkabag-o. Nagingon ang Biblia, kundili ang nagasusi sa usa ka maayong kaisipan sa atubangan sa Dios. Sa wala pa ang kaluwasan, ang atong kaisipan o konsensya hugawan, apan pinagi sa kaluwasan o sa kinabuhi sa Dios, ang atong kaisipan o konsensya kinahimong putli. Tungod nini atong gigamit ang nahibilin sa atong kinabuhi sa pagpangita sa Dios. Ang original ug tukma nga gimbuhaton sa kaisipan kay ang pagsalig sa Dios o pagpangita kaniya. Mao kini ang tinuod nga katuyuan. Nagingon ang Biblia, Ezekiel chapter 36 verse 26, hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing ug ang usa ka bag-ong espiritu igabutan ko sa sulod ninyo, kuhaon ko ang batohon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod ug hatagan ko kamo og usa ka kasing-kasing nga unod. Nagpasabot kini nga ang gahig nga kasing-kasing nga kaniadto misupak ug misukol sa pulong sa Dios karon kay naminaw sa iyang pulong ug nag-ingon, kinahanglan ko nga mutuman, kinahanglan kong magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Bisan pa og huyang kita sa pagbuhat niini, pero ang atong kasing-kasing kay ganahan nga mosunod kanunay. Ang Dios kay naghatag kanato niini nga tinguha ug sama sa giingon sa Biblia,
Kay ang Ginoo mao ang espiritu, ug kung hain ang espiritu sa Ginoo atoa ang kagawasan. Sa dihang ang balang espiritu mikunsad kanato, kita nahimo gawas sa paghukom impierno. Atong adunay tinuod nga kagawasan asa ang espiritu sa Ginoo. Ana kini sa iglesia. Kung kita magpuyo nga konektado sa iglesia, anam-anam kita nga mupahilayo sa karaan nga paagi sa naandan sa kalibutan. Nga niini nagapos kita, nagsugod kita sa pagkinabuhi ingon nga gawas nun nga tawo sa atubangan sa Dios, ug sa dihang naluwas kita kay aduna kitay bag-ong kahibalo. Nasabtan nato ang mga butang nga wala nato nahibalo kaniadto, mahitungod sa paglungtad sa kalag, kabayan sa Dios, kabayan ni Kristo, kabayan sa kaluwasan, kabayan sa kinabuhing dayon, kabayan sa Biblia, ug mas daghan usab ang atong nahibaloan kabayan sa iglesia. Ang dili luwas nga mga tawo kasagaran nagtan-aw sa church isip usa ka relihiyosong grupo. Busa dili nila masabtan ang tanan nga gibuhat sa church. Usa ka adlaw na ako sa iglesia sa ikaduhang andana ug misulod ang usa ka lalaki nga hubog kayo. Miadto siya sa opisina sa church ug ang iyang katuyuan mao ang pagpangutana nga naman ang building sa simbahan gitukod nga dako. Kayo, wala siya rason. Gi-question niya ang iyang nakita nga usik-usik sa nga paggastos gikan sa iyang pananaw tungod kay iyang gihunahuna ang church nga usa lamang ka relihiyon, mianhi siya aron ipahayag ang ana sa iyang hunahuna samtang hubog. Nganumang nagtukod ka ug usa ka dako nga simbahan, wala kabay mas hinungdanon nga bulhaton. Ang mga dili magtotoo tingali hunahuna nila inayunan ni apan human maluwas kita adunay kahibalo mahitungod sa iglesia. Ang Dios nagsalig sa iglesia sa ebanghelyo, og ang Dios nagpuno sa iglesia og nagluwas sa mga kalag nga sa kalibutan pinaagi sa iglesia. Busa nahibalaan nato nga ang iglesia adunay daghang mga buluhaton og sa pag-angkon sa husto nga kahibalo. Nagingon ang Biblia sa nakita nga naghubo na kamo sa daan nga tawo uban sa iyang mga buhat og nagsulob kamo sa bag-ong pagkatawo. Sa aktual kita nahimong bag-ong mga tawo. Busa kadtong makasugat ni Hesukristo na usab. Giunsa gibag-o sa mga Kristiyano ang ilang mga prinsipyo, ang ilang mga mithi usab gikan sa pag sentro sa material nga mga butang ngadto sa pagkasentro sa mga tawo, sa ilang kinabuhi ngadto sa pagkasentro kang Kristo, ug gikan sa pagkahakog ngadto sa pagkahimong isig ka tawo. Sa wala pa maluwas na kinabuhi kita nga nangita lamang sa mga butang niini nga kalibutan, apan human sa kaluwasan nahibalo kita nga ang mga butang niini nga kalibutan mahanaw. Mao nga atong giusab ang atong biling ngadto sa pagpuyo alang sa walay katapusan nga langit, alang sa espirituhanon nga mga butang. Mao nga natural ra nga ang kinabuhi mausab og ang katuyuan sa kinabuhi mausab. Alang sa mga naluwas, ang Dios nahimo nga usa ka realidad sa kinabuhi, ang pagkahimong luwas nahimong realidad. Ang langit ug ang impierno kinahimong realidad, o ang kinabuhi pagkahuman sa kamatayon nahimong realidad. Tungod kay nahimo kitang siguradong nga manununod sa walay katapusan nga langit ug adunay paglaom. Nagkinabuhi kita sa atong kinabuhi nga nagkupot niining walay katapusan nga paglaom. Mao nga sa atong kinabuhi ang kalag kay importante ug ang pagluwas sa mga tawo kay importante. Ug adtong wala nagampo sa Dios sa miagi nagsugod sa pagampo ug pagduol sa Biblia ug ang tanan nga usab. Bag-ong binuhat ug bag-ong butang sa gihubo kamo sa dang pagtawo uban sa iyang mga buhat ug nagsulob sa bag-ong tawo. Mao nga sa Biblia ang tanan nga mga magtotoo kang Hesukristo nakasinati og daghang pagbag-o. Kung mituo mo kang Jesus nga adunay kasiguruhan ug midawat sa kinabuhi ni Jesus nga adunay kasiguruhan nga walay pagbag-o, kinipiki sa daan og bag-ong tugon kadtong nakaila sa Dios nga husto ug konektado sa Dios, ug kadtong siguradong natawo pag-usab pinaagi ni Kristo nakasinati og daghang pagbag-o. Kung ginahuna nimo kini sa physical, moadto sila sa salon ug makakuha og usa ka maayong perm ug nagbag-o sa ilang estilo sa buhok. Miadto sila sa usa ka barbershop ug nagpaalot ug nagpalit sila og mahal nga sinina. Unya, unsa ang isulti sa mga tawo? Matahom kayo ka, mura kag eleganting lantawon. Matahom kayo ka, lahi ang imong itsura. Mao ka na ang insakto. Bisan pa kana usa ka bag-o sa gawas nga dagway. Bisan pa sa Biblia, ang pagbag-o sa mga magtotoo kang Jesus ingon nga ilang manluluwas o Ginoo usa ka pagbag-o sa sulod. Apan kini usa ka pagbag-o nga giubanan sa panggawas nga pamatasan. Kini usa ka pagbag-o sa sulod, busa natural nga ang
gawas nga pamatasan kay mausab tungod kay ang pagbag-o sa sulod na hitabo. Gingon sa Biblia, hinloi una ang sulod sa kopa ug sa pinggan aron ang gawas nila mahinlo usab. Kung nabag-o ang sulod, ang gawas na mabago usab. Mao nga tungod kay kini usa ka dako nga pagbag-o, bag-o nga binuhat nahimong bag-ong butang o nahimong bag-ong mga tawo. Mao kana ang iyang giingon. Kung kini tinuod sama sa gingon sa Biblia, kung ang usa ka tawo kay nakadawat sa kaluwasan, ang pagbago sa kana nga tawo igo aron matingala ang ana sa ilang palibot. Kung luwas ka, ang direksyon o katuyuan sa imong kinabuhi sa wala pa ang kaluwasan kinahanglan nga mabag-o. Adunay daghang mga pananglitan sa Biblia sa diha-diha og paspas nga pagbago sa mga tawo nga nakadawat sa ebanghelyo. Karong adlaw tanawon nato ang pipila nga pananglitan. Una-una kung unsa sila pagkaparehas sa matag usa kanato, kung giunsa nila nahimong nga lahi sa matag usa kanato, ug kung giunsa ang matag usa kanato kinahanglan nga mabago sa husto nga paagi. Naglaom ko nga kini magpukaw sa inyong kasing-kasing. Atong una-hunaon ang 5 ka mga butang. Atong hunaon ang 5 ka butang. Una, tan-awon nato ang pagbago ni Sakeo nga nakadawat kang Jesus. Atong tan-awon ang Biblia sa Lucas chapter 19 gikan sa verse 5 hangtod sa 8. Lucas chapter 19 verse 5 hangtod sa 8. Ato kining basahon pagdungan. Basahon nato pagdungan Lucas chapter 19 verse 5 hangtod sa 8. Atong dunganon sa pagbasa. Og sa nakaabot si Jesus niadtong dapita, mihangad og miingon kaniya, Sakeo, pagdali, kumanaog ka, kay karong adlaw kinahanglan ako mo abot sa imong balay. Og nagdali siya og nanaog og midawat kaniya malipayon. Og sa pagkakita nila niini silang tanan nagbagutbot sa pag-ingon, misulod siya sa pagpuyo uban sa usa ka tawo nga makasasala. Basahon nato og dungan verse 8. Og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, ania karon Ginoo, ang katunga sa akong kahimtang ihatag ko sa mga kabus, ug kung ako makalimbong sa bisan unsa kang bisan kinsa, ginauli ko sa upat pa kapin. Sunod basahon nato verse 9 hangtod sa 10. Ug si Jesus miingon kaniya karon, miabot ang kaluwasan dinhi nining balaya tungod kay siya anak usab ni Abraham, kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug sa pagluwas ni adtong nawala. Samtang miagi si Jesus sa Jericho, si Sakeo misaka sa usa ka kahoy nga sikomoro. Si Sakeo usa ka punuan sa mga maniningil ug buhis sa Jericho. Aron pasimplehon, siya usa ka lokal nga leader. Siya adunay dignidad, dili usa ka bata. Misaka siya sa kahoy nga sikomoro. Kini siguradong katawanan sa mga tao. Tingali miingon nila, kini nga tawhan naglihok nga walay dignidad. Apan ang hinungdan nga siya misaka sa kahoy tungod kay nadungog niya ang balita nga si Jesus miabot. Ug gusto gayud niya nga makita si Jesus. Misaka siya tungod kay siya adunay sincero nga gitinguha. Sa paglabay ni Jesus siya miingon, Sakeo, pagdali, kumanaog ka. Bisan kung wala siya gisulti ang iyang ngalan, nahibal-an ni Jesus ang iyang ngalan. Sa pagkatinuod, usa sa mga hinungdan nga nung siya miadto sa Jericho aron makita si Sakeo. Kinahanglan ako moadto sa imong balay. Siya nanaog gidawat si Jesus sa iyang balay. Gidawat niya si Jesus nga adunay kalipay sa kasing-kasing. Kini usa ka aspeto sa pagdawat sa pagtubos sa kaluwasan pinagi ni Jesus ug pagdawat sa kinabuhi ni Jesus. Pagkahuman niini nga tawo gidawat si Jesus niya ng gabi una sa verse 8 ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo, ania karon Ginoo, ang katunga sa akong kahimtang ihatag ko sa mga kabus, ug kung ako makalimbong sa bisan unsa kang bisan kinsa, iginauli ko sa upat ka kapin. Sa paghukom sa kamatuoran nga ang mga tawo sa iyang palibot nagchismis.
Murag si Sakeo dili maayo ang pamatasan kung tanawon. Nakahimo usab siya og daghang mga sala. Apan niadtong gabi una, human niya gidawat si Jesus, si Sakeo mitindog sa atubangan ni Jesus ug miingon, ang katunga sa akong kahimtang ihatag ko sa mga kabus, ug kung ako nakalimbong sa bisan sa kang bisan kinsa, igauli ko sa 4 ka kapin. Dili ba kini usa ka maayo nga desisyon? Dili mo abot og usa ka tuig karon mahimo kini nga desisyon. Wala kini mo abot og usa ka bulan. Wala kini mo abot og usa ka semana. Gihimo niya kini nga desisyon sa adlaw nga iyang gidawat si Jesus. Wala siya gisugo ni Jesus nga ipaambit kini. Gihimo niya kini nga desisyon sa iyang kaugalingon. Wala ba nato nakita ang diha-diha og lalom nga pagbag-o sa pamatasan ini nga tawo? Giunsa kini pagbag-o? Sa wala pa niya mahibalag si Jesus, ang iyang kinabuhi tingali nakasentro sa mga material nga kabutangan. Human niya mahibalag si Jesus nahimong labing hinungdanon nga tawo sa iyang kinabuhi. Nakasabot siya sa iyang makaluluoy nga kahimtang ug na himamat nga si Jesus ang iyang manluluwas ug siya mingon. Kayang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug sa pagluwas niadtong nawala. Si Jesus miingon nga ang kaluwasan miabot nining balaya. Nakita kini ni Sakeo kung muadto siya sa langit. Moingon si Sakeo, ikaw ang akong gipasabot karon. Nyanang adlaw adunay klaro nga pagbag-o. Si Jesus nahimong labing hinungdanon nga tawo sa iyang kinabuhi. Gibag-o siya gikan sa pagkahimong sentro sa mga material nga kabutangan nga mahimong sentro sa Ginoo. Ug sa diha nga siya miingon nga ihatag ko ang katunga sa akong katungdanan sa mga kabus, siya nakasentro sa mga tao. Dili kini bahin sa katigayunan, kini bahin sa mga tao. Nausab siya gikan sa usa ka hakog nga kinabuhi ngadto sa manghinatagon nga kinabuhi. Human niya mahibalag si Jesus ug naluwas gikan sa iyang makaluluoy nga kahimtang, gibuhat ni kini ni Sakeo dili tungod kay giingnan siya nga buhaton kini, apan tungod kay hibal-an niya kung unsa ang buluhaton ug nakadesisyon siya nga sa iyang kaugalingon nga buhaton kana. Mao nga katong tinuod nga nakadawat kang Jesus, natural nga nagabag-o ang ilang kinabuhi sama ni Sakeo. Kinahanglan nato nga huna-hunaon nga dili kini usa ka butang nga espesyal, apan usa ka butang nga natural ug normal. Oo, kini kay natural ug normal nga butang, dili kini espesyal. Huna-hunaon nato ang pagbag-o sa usa ka babaye nga gibuak ang sudlanan sa alabastro. Atong huna-hunaon kini ang babaye nga nagbuak sa tibod-tibod nga alabastro sa Marcos chapter 14 verse 3 hangtod sa 5. Atong basahon kini pagdungan. Sa Marcos chapter 14 verse 3 hangtod sa 5. Atong dunganon sa pagbasa. Ug sa didto siya sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon nga nagatambong sa pagkaon, miabot ang usa ka babaye nga may usa ka tibod-tibod nga alabastro nga mahumot sa nardo nga ulay nga dako og bili, og gibuak niya ang tibod-tibod nga alabastro ug gibubo niya sa ulo ni Jesus. Apan may uban nga sa ilang kaugalingon na suko nga nagaingon, tungod sa unsa ba nga gihimo kini nga pag-usik sa pahumot, kay kini nga pahumot kay angay unta nga ibaligya sa kapin sa 3 ka gatos ka denaryo gihatag sa mga kabus. Ug na nagbagot-bot sila batok sa babayi. Dinhi gibuak sa usa ka babayi ang usa ka tibod-tibod nga alabastro nga puno sa mahal nga mahumot nga nardo nga ulay nga nagkantidad sa 300 denaryo ug gibubo niya kini kang Jesus. Kini nga mahal nga pahumot mahimog tanan nga iyang panag-iya. Pila ang 300 denaryo? Ang usa ka denaryo mao ang pang-adlaw-adlaw nga sweldo sa usa ka tawo. Busa bisan kung magkalkula kita sa usa ka adlaw nga sweldo sa 4,000 pesos, nagkantidad kini sa 1.2 milyon nga pesos. Kini mahal kaayo, mahal nga pahumot. Ang hinungdan nga gibuak niya kini o gibubo kini kang Jesus mao nga ang pagpahayag sa iyang gugma alang kaniya. O kini usa ka buhat nga naghimaya kang Jesus sa atubangan sa daghang mga tawo.
Sama sa atong nakit-an sa Biblia, ikaw nagaandam og pagkaon sa atubangan ko, tinumban sa akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo sa lana, ang akong kopa nagaawas. Kini ang pagpahayag sa pagtuo ni David. Gipahiran og lana sa Dios si David sa atubangan sa dahang mga tao. Kini nagpasabot nga gipataas sa Dios si David, gipasidunggan sa Dios si David. Gibubo ni Maria ang usa ka mahal kaayo nga lana, mahal nga pahumot kang Hesus sa atubang sa dahang mga tao nga nagpahayag sa iyang gugma alang kaniya, inubanan sa pagpasidungog kaniya sa atubangan sa panon. Kini nga panghitabo, makita nato ang pagbago sa kung unsa ang gihatagan og bili sa mga tawo nga naluwas. Bisan ang mga tinun-an nga atua didto, natingala sila sa gibuhat sa babayi. Ang uban nasuko. Nangutana, ngano nga nag-usik siya niining mahal nga pahumot? Ngano man? Tungod kay mahal kaayo kini. Mao nga gihuna-huna nila nga sayang kaayo kung kini ilang buakon ug ibubo kini kang Hesus. Bisan pa, gibubuan ni Maria si Hesus sa mahal nga pahumot. Tungod kay mituo siya kang Hesus. Tungod kay gihigugman niya si Hesus. Tungod kay gusto niya nga tahuron siya. Gibubo ni Maria ang anaa kaniya sa makadyot nga panahon. Sa tinuod lang, gihatag niya ang tanang nga ana siya alang kang Hesus. Gibuhat niya kini tungod kay gimahal niya si Jesus nga labing hinungdanon ug labi kadako kaysa bisan unsa nga anaa kaniya. Kung wala niya nahibal-an ang bilin ni Jesus nga labi kadako sa bisan unsa nga anaa kaniya, unsaon niya paghatag ang tanan nga anaa kaniya alang kang Jesus? Ihatag ang tanan sa Ginoo, kinahanglatong biyaan ang bisan unsa nga anaa kanato. Kinahanglatong isurrender ang tanan nga anaa kanato. Kini mahimong pinaka hinungdanon nga butang nga anaa kini nga babayi mao ang mahal nga pahumot. Apan bisan human niya mahibalag si Jesus, nakasabot siya nga si Jesus labi ka mas bililon kaysa mahal nga pahumot nga iyang naangkon. Ug mao kini ang hinungdan nga gibuhat niya kana. Mao nga ang iyang gipabilhan sa kinabuhi na usab gayud. Ang gihimo niya nga pagbubo sa mahal nga pahumot kang Jesus natural tungod kay ang iyang kahigo hinungdanon og pagkatao nakita niya diha kang Jesus. Sa miagi siya ang agalon sa iyang kaugalingon nga kinabuhi apan sukad niadto si Jehova nga nahimong Ginoo sa iyang kinabuhi. Ang uban sa iyang palibot kay wala makasabot sa iyang gibuhat tungod kay gihatagan nila og bili ang ubang butang. Hunahunahon nato kini. Unsa man ang atong matugyan alang kang Jehova? Kung adunay usa ka butang nga importante kaayo para kanato, andam ba kita nga ihatag kini alang kaniya? Kung lig-on kita nga mutuo ug makasabot nga ang Ginoo mao ang labing hinungdanon ug labing mahal, mahimo natong buhaton ang sama sa gibuhat sa babayi sa hinungdanon nga mga higayon. Mabuhat usab nato kini. Kung lig-on kita nga nagatuo ug nasabtan nato ang Ginoo ang pinakaimportante ug pinakamahal sa atong kinabuhi. Gitugyan ni Abraham ang upat ka butang sa iyang kinabuhi sa Genesis chapter 12 verse 1, ug si Jehova mingon kang Abraham, pahawa ka gikan sa imong yuta ug gikan sa imong kaubanan sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo. Gitugyan ni Abraham ang Ur sa mga Kaldehanon ug sa nakasinati sa pagbahin sa maayong sibsibanan taliwala sa iyang pag-umangkon. Gitugyan niya ang katungod sa pagpili ug pagkuha sa maayong sibsibanan ug pangayo kaniyang papahawaon ng iyang anak nga si Ismael nga iyang gipanamkon sa pamaagi sa tao. Gitugyan niya siya og gipaplakaw sa dihang gipangayo sa Dios kaniya ang nga ihalad si Isaac ang iyang hinugugmang anak. Nahimong malig-on ang iyang desisyon ni Abraham og gihalad siya kay nagtugyan sa dili ubos sa upat ka mga butang. Kumusta man usab si Moises? Sama sa atong makita sa Hebreo chapter 11 verse 24 to sa 26, tungod sa pagtuo ni Moises sa diha nga dako na siya, wala mosugot nga paganganlan nga anak sa anak nga babae ni Paraon,
kundi nagpalabihin noon sa pagkigambit sa kagulanan uban sa mga tawo sa Dios, kaysa paghinumulo sa kalipayan sa sala sulod sa usa ka panahon, nga nag-isip nga ang pagkatalamayon ni Kristo labi pang dakong bahandi kaysa mga bahandi sa Ehipto, kay nagpaabot siya sa balo sa katumbasan. Si Moises usab gitugyan niya ang tulo ka butang, gitugyan niya ang katungod nga miabot kaniya nga mahimong anak nga lalaki sa prinsip sa Ehipto nga anak ni Paraon. Gitugyan niya ang panghimulos sa mga kalipayan sa sala sulod sa usa ka panahon. Ang kalipayan sa sala sa sulod sa usa ka panahon kay dili ang pagkinabuhi nga adunay sayop nga moral nining kalibutan, apan sa lahing bahin samtang ang mga Israelita naganto sa kamingawan ang pagpangandoy sa komportable ug maayong kinabuhi sa Ehipto, kay ang pagkaadunay kalipay sa sala sulod sa usa ka panahon gitugyan niya ang maayong kinabuhi, kundili nagpalabihin noon sa pagkigambit sa kagulanan uban sa mga tawo sa Dios kaysa paghinmulo sa kalipayan sa sala sa usa ka panahon. Kung magpabilin sa Ehipto, magkaaduna siya bahandi dito, apan gitugyan ni Moises ang bahandi sa Ehipto. Gitugyan ni Moises ang katungod nga mahimong anak nga lalaki sa anak nga babae ni Paraon. Gitugyan niya ang maayong kinabuhi, gitugyan niya ang bahandi sa Ehipto. Si Moises mitugyan sa iyang kaugalingon. Gitugyan usab si Pablo sa Filipos 3 verse 7, bisan pa man niini ang mga butang nga anak-anako, pagdaog kini giisip ko nga kapildihan tungod kang Kristo, o sa pagkamatuod giisip ko ang tanan nga mga butang kapildihan tungod sa pagkahalandong gayud sa pagila kang Kristo Jesus nga akong Ginoo, nga tungod kaniya giantus ko ang kapildihan sa tanan mga butang, o giisip ko sila nga mga sagbot aron lamang maako si Kristo. Miingon si Pablo nga mabuhat niya ang nga itugyan ang tanan para kang Kristo, tungod si Kristo ang pinakaimportante kaniya. Nag-ingon sa Biblia, sumala sa akong buhi nga pagpangandoy sa paglaom nga sa bisan unsa dili ako pakaulawan kundili nga uban sa bugos nga pagka maisugon, ingon nga gihapon mausab karon si Kristo pagadakuon sa akong lawas, bisan pinagi sa kinabuhi kung pinagi sa kamatayan, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. Mingon si Pablo nga ang kahibalo mahitungod kang Kristo ang pinakahalandong sa tanang butang. Nabuhat niya nga itugyan ang tanan tungod kay gipangandoy niya ang pagpadako si Kristo sa iyang lawas sa kinabuhi o sa kamatayan. Usa ka natural nga kini nga pagbag-o nga nahitabo kaniya tungod kay nakaplagan niya ang bili kang Kristo, ug ang Ginoo sa iyang kinabuhi kay nausab gikan sa iyang kaugalingon paingon kang Kristo. Kung wala kini nga pagbag-o, dili niya kini mabuhat nga magkinabuhi nga sama niya na. Bisugid usab ni Asaph sa awit 73 verse 25, kinsa may ako sa langit kun dili ikaw da, ug walay bisan kinsa dinhi sa ibabaw sa yuta nga akong gitugyan, gitinguha gawas kanimo. Tungod ang Ginoo kay pinakaimportante ug labing hinigugma, mabuntog nato ang kalisod nga walay pagreklamo ug adunay pagpasalamat. O ang ikatulo kay ang pagbag-o sa mga balaan sa Jerusalem. Atong tan-awon sa mga buhat or mga gawa chapter 8 verse 1 ug sa 4. Atong basahon og dungan. Sa gawa chapter 8 verse 1 ug verse 4. Atong basahon pagdungan sa gawa chapter 8 verse 1 hangtod sa 4. Miuyon si Saul sa pagapatyon si Esteban ug niadtong adlaw nabuhat ng usa ka dakong pagluto sa iglesia nga didto sa Jerusalem, ug ang tanan nagkatibulaag sa mga yuta sa Judea ug sa Samaria gawas ang mga apostoles. Sa verse 4, busa kadtong mga nagkatibulag na nagpanlakaw nga nagapangwali sa pulong. Ang Jerusalem ang lugar sa mga reliyosong leader nga nagpatay kang Jesus. Samtang nagkinabuhi sa Jerusalem, dili mahimong sayon ang pagpabilin sa pagtuo. Kung ang ilang pagtuo kang Jesus kay mahibaluan og mapadayag, sila kay igasalikway sa Judaismo. Ang pundasyon sa ilang kinabuhi ug ang tanan nga mga pribilehiyo kay pagakuhaon. Sa Juan chapter 9, giayon ni Jesus ang usa ka lalaking gipanganak nga buta. Sa nagpamatuod siya nga giayo siya ni Jesus, ang mga leader sa mga reliyosong Hudyo kay gisalikway siya sa relihiyong Judaismo. Pagkahuman nga gisalikway siya, gipangita siya ni Jesus ug nakighibalag kaniya. Lisod gayud para kanila nga magpabilin sa ilang pagtuo sa usa ka lugar kung asa nagpuyo ang mga reliyosong leader sa mga Hudyo nga nagpatay kang Jesus. Apan ang mga balaan sa Jerusalem kay wala nagkinabuhi sa pagkatalawan. Wala sila nagduha-duha sa nga ipakita ang ilang pagtuo. Sa niining bersikulo,
Og miuyon si Saulo nga nagpagapatyon si Esteban og niadtong adlaw nabuhat ng usa ka dakong pagluto sa iglesia dito sa Jerusalem. O ang tanan nagkatibulag sa mga yuta sa Judea ug Samaria gawas ang mga apostoles. Giatubang nila ang krisis sa pagkawala sa ilang panginabuhi og gisalikway sila. Kung gitago nila ang ilang pagtuo og nag-ingon, wala ako nagtuo kang Hesus. Pwede unta sila nga magpabilin sa kung asa sila. Apan, ang mga balaan sa Jerusalem kay wala nagduha-duha nga ipadayag ang ilang pagtuo kang Hesus. Wala sila nahadlok. Wala sila nahadlok. Pakita nila ilang pagtuo. Sa katapusan, gipalayas sila sa ilang mga puloy-anan aron ipakita ang ilang pagtuo kang Hesus. Ug sa giingon nga pagkahuman nga mapahawa, gipaambit nila ang ebanghelyo sa bisan asa sila moadto. Sa pagkamatuod, kini kay nahimong higayon para maipakaylap ang ebanghelyo nga paspas. Sa pagtan-aw ni ining panghitabo, makita nato nga lig-on nga pagtuo sa paspas nga pagbag-o sa kinabuhi sa mga magtutuo sa Jerusalem. Giunsa nila pagtugyan sa kalit ang ilang kinabuhi. Giunsa nila pagtugyan sa ilang mga puloy-anan. Ingon ana ka importante si Hesus sa ilang kinabuhi. Mibiya si Abraham sa sa mga kaldihanon ngadto sa yuta sa Kanaan. Sa basahon ni Ruth, mibiya usab si Ruth sa Moab ug miadto sa Bethlehem sa Israel aron sa pag-alagad sa Dios. Giingon kanato sa ikaduhang Kronika chapter 11 verse 13 to sa 16 nga ang mga Levit tahanon o ang mga tinuod nga nagtinguha nga mag-alagad sa Dios kay nakadesisyon nga mopahawa sa amihanang yuta sa Israel ug mobalhin sa habagatan. Ngano man ang amihanang yuta sa Israel kay sakop ni Jeroboam nga ulipon ni Solomon. Nagtukod siya mga bulawang baka sa Bethel ug Dan nga nag-angkon nga kining mga Dios ang nagluwas sa mga Israelita gikan sa Egipto. Gipugos niya nga alagaran nila kining baka. Labaw pa niini gibuhat niya ang mga pari, ang mga dili libitang pari ug gibago ang mga piyesta nga gibago gayud ang pagtuo. Nining panahon kadtong mga anas sa amihanang Israel nagkadesisyon nga mag-alagad lamang sa Dios sa tibuok kasing-kasing uban ang mga Levita ug maisugon nga biyaan ang balay sa ilang mga katigulangan sulod sa libo-libo ka tuig ug nibalhin sa Jerusalem. Bisan pag ipapahawa sila sa ilang mga panimalay gibuhat nila kini tungod sa Dios. Ang labaw nga importante para kanila. Ug ang mga magtutuo sa Jerusalem kay naghiusa matag adlaw. Kada adlaw silang nagkatigom. Kada adlaw sila nagkatigom. Atong tanawon sa Gawa chapter 2 verse 46, atong basahon kini pagdungan. Atong dunganon sa pagbasa ang Gawa chapter 2 verse 46. Atong basahon pagdungan ug sa nagapadayon sila sa paghiusa sa matag adlaw sa templo ug sa pagbahin-bahin sa tinapay sa kabalayan, nangaon sila sa malipayon ug sa putli nga kasing-kasing. Dinhi giingon ug sa nagapadayon sila sa paghiusa sa matag adlaw sa templo. Matag adlaw. Mga igsuon, unsay bot pasabot sa panaghiusa sa matag adlaw? Wala ba kini nagpasabot nga ang pagtuo kay dakong bahin sa ilang kinabuhi? Ug ang paghiusa sa matag adlaw kay nagpasabot ang iglesia ang ilang tibuok nga kinabuhi, ang sentro sa ilang kinabuhi. Kung dili, unsaon nila pag-adto matag adlaw? Adlaw-adlaw silang nagkahiusa. Wala ba sila ilaing buluhaton? Aduna sila buluhaton. Pero mao kini ang pinakaimportante, mao nga nagkahiusa sila sa matag adlaw. Mao kana ang sentro sa ilang kinabuhi. Aduna pa sila ilaing buluhaton apan labaw sa tanan ang pag-alagad ang ilang rason aron maghiusa matag adlaw. Ug sa mga Gawa chapter 4 verse 33 giingon diri nga gibaligya nila ang tanan nga adunay kabutangan ug gibahin sa matag usa sumala sa gikinahanglan sa uban. Dili ba usa ka hilabihan nga pagbag-o kini? Syempre, ang nag-ingon ang Biblia, ang Jerusalem kay gilaglag sa Roma niadtong AD 70. Mao nga kung unsa man ang anaa didto kung malaglag sila, mabilanggo sila og dili makabiya. Dili gusto sa Dios nga malaglag sila kauban niini. Mao nga aduna siya tumong apan ang kamatuoran nga gibaligya nila ang tanan og
bahin kini matag usa kay nagpakita sa ilang pagtuo ug gugma nga nagadayig sa Dios ug nahamot-an sa tibuok nga lungsod ug ginadugang sa Ginoo kanila sa matag adlaw ang mga ginaluwas. Ang gidaghanon sa mga lalaki mikabat sa duol sa 5,000 ug nadugang pagayod ang mga magtutuo nga mga lalaki ug mga babayi usab. Ang gidaghanon sa mga tinun-an kay misanay sa hilabihan gayud sa Jerusalem ug usa ka dakong mga panon sa saserdote na nagsinugtanon sa pagtuo. Lisod para sa mga pari nga motuo dili ba? Apan gingon sa Biblia nga bisan ang mga pari kay na nagmasinugtanon sa pagtuo sa Ginoo ug nibalik, kini usab kay dako nga pagbago. Tungod sa mga magtutuo sa Jerusalem kay nausab gayud sa dihang nahibalag nila si Kristo. Sila kay andam nga mawad-an sa ilang mga puloy-anan, nagkahiu sa matag adlaw sa templo ug gibaligya ang ilang mga kabutangan aron mahimo nilang kabutangan sa matag usa. Dili ba kini usa ka kahibulong nga pagbag-o? Giunsa kini pagkahimong posible tungod kay natural kini. Kini ang ikaupat. Sa Gawa chapter 19 verse 19, mao kini ang ikaupat. Atong basahon sa Gawa chapter 19 verse 19, atong dungan pagbasa. Ug daghan sa mga nanaghimo ug mga salamangka na nagdala sa tingob sa ilang mga basahon ug ilang gisunog kini sa atubangan sa tanan ug bilihan nila ang tanan nga nakita nila nga may 5,000 denaryo. Atong basahon sa verse 20, ingon niini sa dakong gahom mitubo ang pulong sa Ginoo ug nagkadaog. Ang ebanghelyo kay gipaambit sa Efeso ug tingali adunay daghang salamangkero didto. Gidala sa mga salamangkero ang ilang mga libro. Sa mahika og gisunog kini. Ang bili sa mga basahon kay ana sa 5,000 ka denaryo. Kung giingon 50,000 ka denaryo, nagpasabot kini nga sa panahon niadtong gisuwat kini nga Biblia, ang usa ka denaryo kay pareho sa usa ka adlaw nga sweldo para sa usa ka tawo. Mao nga kung kini kay 50,000 ka denaryo ug imong sumahon ang adlawang sweldo sa 2,000 pesos, kini kay 100 million ka pesos. Kung sumahon nimo kini sa 4,000 pesos, kini kay 200 million pesos. Nahuman na ba nimo ang math? Buhaton nato ang ubang matematika. Dakong kantidad ka na. Sigurado, nasulat kini din hitungod kay sobra kadako kini, di ba? Dili sayon niining mga tawhan nga sunugon ang ilang kaugalingon nga mga basahon. Nganuman panalagsara ang basahon sa una. Ang teknolohiya sa pagprinta kay wala pa naimbento. Mao nga ang pagbuhat og libro kay nakinahanglan og dakong kapital sa oras. Ug tungod kay nakasulat sila sa pergamino ug uban pang materyales sama sa papyrus, mahal ang mga materyales. Mao nga importante kaayo ang mga libro kung ikumpara lisod para sa mga ordinaryong tao nga magkaadunay mga basahon. Apan unsa ipasabot sa pagsunog niini nga mga basahon? Kining mga tawhana nagkinabuhi sa tibuok nilang kinabuhi nga nagbansay sa Salamangka. Nagkinabuhi sila pinagi sa Salamangka, di ba? Nakahukom sila nga biyaan ang ilang mga trabaho ug mag-usab sa ilang mga panginabuhi ug mahimuunta nilang ibaligya kini nga basahon ug gamiton ang salapi sa pagbago sa ilang mga panginabuhi. Apan nga nung gisunog nila kini, naguna-una sila nga kini nga Salamangka kay usa ka sala batok sa Dios ug kung kini ibaligya ug magbuhat sumala niini nga basahon, kini usa ka sala alang kanila ang pagduol sa Dios. Busa gisunog nila kini sa pagkatinuod kini nga basahon kay konektado sa ilang kinabuhi, sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa usa ka paagi konektado kini sa ilang kinabuhi. Ilang hatagan og mas lawaw nga bili si Kristo ug ang ebanghelyo labaw pa kaysa sa ilang kaugalingong kinabuhi. Sama sa atong makita sa awit 63 verse 3, pinagi sa kadako sa imong gahom ang imong mga kaaway na nagyukbo sa ilang kaugalingon nganha kanimo. Ang Kristo nga atong nailhan, ang kinabuhi nga iyang gihatag kanato, kini kay dili gayud maikatandi sa kinabuhi sa atong unod. Maisugon nilang gisunog ang mga basahon. Nahimo nila kini tungod kay sila adunay lig-on nga determinasyon sa pagpadayon sa ilang gugma ug hugot nga pagtuo sa Ginoo. Bisan kung nagkantidad kini og gatos-gatos ka milyon, ang pagbago sa mga salamangkero sa Efeso kay pakalit ug gamhanan apan sa mga mata sa Dios natural kini. Dili kadto espesyal. Ug ang Biblia nagsulti kanato sa pagbago nga magtutuo sa Tesalonika.
sa mga buhat 17 nagsulti ka nato nga si Apostol Pablo misangyaw sa Tesalonica sulod sa mga tulo ka semana ug daghang mga tawo ang naluwas samtang siya nagsangyaw. Bisan pa niana ang mga Hudyo tungod sa panibugo naghimo og mga kasamok ug si Pablo walay lain mahimo kun dili sikretong pagkalagyo niadtong gabhiuna. Apan mubo lamang kini nga panahon aron sa pagtukod sa iglesia ni Pablo. Mubo ra kaayo alang sa ilang pagtuo nga motubo ug mubo ra kaayo alang sa ilang mga kinabuhi nga mausab. Ang pagpuyo ni Pablo sa Tesalonica kay mahimo nga dili mo lapaw sa duha ka bulan o dili mo lapaw sa usa. Apan ang mga magtutuo sa Tesalonica nagpakita sa ilang pagtuo sa talagsaong paagi. Nagatubang sila og dakong paglutos apan ilang nabuntog kini. Ug kini nahimong paning-ingnan alang sa mga magtutuo. Ug bisan sa taliwala nining tanan, sila aktibong misangya sa ebanghelyo. Ilang nadaog ang daghang kalisdanan. Atong tan-awon sa unang Tesalonica chapter 1, atong basahon sa verse 6 hangtod sa 8. Unang Tesalonica chapter 1 verse 6 hangtod sa 8. Atong basahon kini pagdungan. Unang Tesalonica chapter 1 verse 6 hangtod sa 8. Atong basahon kini sa dungan. Ug kamo magawaton kanamo ug sa Ginoo sa pagdawat ninyo sa pulong uban ang dakong kagul-anan inubanan sa kalipay sa Espiritu Santo sa pagkaagi nga nahimo kamong panig-ingnan sa tanang mga nanagtuo sa Macedonia ug sa Akaya kay gikan kaninyo milanog ang pulong sa Ginoo dili lamang sa Macedonia ug Akaya kundi sa tanan nga dapit ang inyong pagtuo sa Dios nga sangyaw sa pagkaagi nga kami wala na kinahanglan sa pagsulti sa bisan unsa. Ang mga magtutuo sa Tesalonica kay mga batan-on bag-ong magtutuo nga mga magtutuo pa lang sa pipila ka bulan. Bisan pa niini nagpakita sila sa talagsaong kaisog sa ilang pagtuo sukad pa sa sinugdanan nga nagantos sa paglutos. Kung atong tan-awon dinhi kini nag-ingon dakong kagulanan kini mao ang dapit diin ang kagubot mitungha ug si Apostol Pablo kinahanglan mo kalagyo sa tunga sa gabi uban sa taban sa mga kaigsuonan ug kini usa ka lugar nga nalisdan si Pablo sa pagbalik apan kinsay nagantos sa kasakit ug paglutos ang mga magtutuo sa Tesalonica kay nagantos. Nabalaka si Pablo apan nakalampos sila nini ug kini nag-ingon sa pagkaagi nga nahimo kamong panig-ingnan sa tanang mga magtutuo sa Macedonia ug Akaya. Mao man usab kay gikan kaninyo milanog ang pulong sa Ginoo dili lamang sa Macedonia ug Akaya. Unsa ang pulong sa Ginoo? Kini nagtumong sa mensahe sa ebanghelyo nga ilang gimantala. Tinuod nga ilang gipaambit kini sa tibuok nga rehiyon sa Macedonia ug sa bisan hangtod sa Akaya. Nahuna ko og 5 ka pangunang punto dinhi. Ang pagbag-o ni Sakeo, ang babayi nga nagbuak sa banga nga alabastro, ang mga magtutuo sa Jerusalem, ang mga salamangkero sa Efeso, ug ang mga magtutuo sa Tesalonica, kini mga pagbag-o dili angay isipon nga usa ka butang nga gihatag lamang sa espesyal nga mga tawo. Kini ang mga pagbag-o nga mahitabo sa tanan nga naluwas ug kini kay normal lamang. Syempre, ang pagtubo sa pagtuo sa usa ka magtutuo nagkinahanglan og panahon apan ang pagbag-o magsugod sa higayon nga ang usa ka tawo maluwas. Bisan unsa pa kapaspas ang pagbag-o nga mahitabo kini usa ka dako nga pagbag-o ug makahibulongan kaayo alang sa mga nagpalibot kanila ug sa mga tawo nga naluwas. Ngano man tungod kay bisan kung hinay ang proseso ang pagbag-o mismo kay dako. Pa og hinay ang pagbago pero dako kayo ang pagbago. Mga igsoon, kumusta man ta karon? Dili ba ta mahadlok sa kalit og upgrade nga mga pagbago? Dili ba kita usahay mahadlok sa ingon nga mga pagbago og sa baylo mubati nga malipayon sa gamay o gagmay nga mga pagbago? Dili ka na biblikal. Ang Biblia klaro nga nag-ingon, bag-o siya nga binuhat og mao usab
isulob ang bag-o ninyo nga bag-o nga tawo. Sa danggi pagawas sa Dios ang mga Israelita sa Ehipto, kini ang sinugdanan sa usa ka bag-ong sinugdanan. Sa mga ang pag-abot ni Kristo nagbahin sa kasaysayan sa tawo ngadto sa BC, sa wala pa si Kristo, og AD adon nomini sa tuig sa atong Ginoo. Mausab ang matag usa ka nato. Kinahanglan nga adunay usa ka klaro nga kalainan taliwala sa kinabuhi sa wala pa ang pagkahuman ni Jesus, sa wala pa ang pagkahuman sa kaluwasan. Sa unang Pedro chapter 2 verse 10 gingon usab, kamo nga mga miaging panahon dili katawhan, apan karon katawhan sa Dios, kamo nga wala mahiagom sa kaluoy, apan karon nahiagom sa kaluoy. Ang kalainan taliwala sa kaniadto ug sa karon gipasiugda sa makaduha. Kay kamo sama sa karnero nga nasilag, apan karon na nagbalik na kamo sa magbalantay, magtan-aw sa inyong makalag. Pag-usab nakita nato ang karon. Galatia chapter 2 verse 23 hangtod sa 25, apan sa wala pa moabot ang pagtuo nalukban kita sa ilalom sa kasuguan nga natago ngadto sa pagtuo nga sa ulahi gipadayag. Apan karon nga miabot ang pagtuo wala na kita sa ilalom sa magtutudlo. Kung ang usa ka tawo makadawat sa kinabuhi sa Ginoo ug maluwas, kini ang pagtuo nga gipadayag sa Ginoo ug nagtabang kaniya sa pagtuo. Adunay klaro nga sa wala pa moabot ang pagtuo ug ang pagtuo miabot na. Busa ang tinago nga pagtuo dili mahibaluan sa uban o bisan sa kaugalingon dili makita sa mga kasulatan. Kini mao ang timaan sa usa ka peke nga Kristiyano. Ang pagtago sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay imposible sama sa pagtago sa kahayag taliwala sa kangitngit. Sa wala ginapalig-on sa Biblia ang sikreto nga pagtuo kang Kristo. Ang pagtuo natural nga kinahanglan ipadayag, ipakita sa imong palandong sa lima ka mga timailan sa pagbag-o, itandi kini sa imong kaugalingon. Hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Kung wala pa ka na ipakataw pag-usap, dili ba kinahanglan nga imong susihon pag-ayo ang imong pagtuo pinaagi nini nga retreat og sa siguraduhon kini? Sa dili pa ulahi ang tanan, kaniadto og karon, sa wala pa moabot ang pagtuo ug miabot na ang pagtuo, kinahanglan seryoso natong susihon kung ang atong pagtuo mao ba gayud ang napadayag nga pagtuo nga gisgutan sa kasulatan. O kung ang tinuod nga pagtuo nahitabo, kini nagpasabot nga usa ka bag-o sa sulod ang nahitabo. Ug alang sa usa ka tawo nga nakasinati sa usa ka pagbag-o gikan sa sulod, ang panggawas nga buhat kay mosunod. Mao nga ang mga nagpalibot kanato dili makapugong nga matingala ug maimpluwensyahan. Kung makita nila ang atong pagtuo nga naipahayag, dili nila mapugnan nga makatuog maimpluwensyahan. Kung atong tan-awon sa Biblia, sa Juan chapter 4 verse 28, atong balikan. Sa Juan chapter 4 verse 28, labi na sa 29. Atong basahon kini pagdungan. Juan chapter 4 verse 28 hangtod sa 29, atong basahon pagdungan. Umari kamo, tan-awon ninyo ang usa ka tawo nga nagaasoy kanako sa tanang mga butang nga akong gibuhat. Mao ba kaha kini si Kristo? Unsa ang gibuhat nini nga babay human nakita si Jesus? Dawaton ang kaluwasan ug mabag-o. Siya nagpamatuod mahitungod ni Kristo. Umari kamo, tan-awon ninyo ang usa ka tawo. Unsa ang dapat buhaton sa tawo nga may matuod nga pagtuo karon? Sa pagsaksi kang Kristo. Kini usa ka butang nga natural. Kini dili usa ka butang nga imong buhaton tungod lang kay adunay nagsugo kanimo sa pagbuhat nini. Apan kini usa ka kinabuhi nga nagpamatuod sa kinabuhi nga imong nadawat. Sa nagingon ang Biblia, busa gibiyaan sa babay ang iyang banga og miadto sa lungsod ug nag-ingon sa mga tao. Oo.
ang pagkaon ug pag-inom, ang panginabuhi nining kalibutan na kay importante kaayo. Apan kung ang usa ka tawo maluwas, adunay usa ka butang nga mas labaw pa ka importante. Samtang kinahanglan pa nato ipadayon ang atong inadlaw-adlaw nga trabaho, aduna kitay bag-ong prioridad, ang pagmantala kang Kristo. Siya nga atong nailhan og gituohan. Atong tan-awon sa Mateo chapter 6 verse 31 hangtod sa 33. Basahon nato og dungan. Mateo chapter 6 verse 31 hangtod sa 33. Basahon nato pagdungan. Busa dili kamo magkaguol sa pag-ingon unsa ang atong pagakanon, kung unsa ang atong pagaimnon, kung unsa ang atong igabiste. Kaya mga hintil nagapangita niining tanan nga mga butanga. Kaya ang inyong amahan sa nga langit ngon nahibalo nga kamo adunay kinahanglan niini tanan. Apan pangitano sa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanan kining mga butang igadugang kaninyo. Mga igsuon, isip mga Kristiyano nga nagkinabuhi nining kalibutan, adunay duha ka butang nga kinahanglan natong buhaton. Una, sumala sa giingon sa bersikulo, unsa may among kanon, unsay among imnon ug unsay among igasol. Kita usab, dili gawas nun sa responsibilidad sa pagkuha og tubig. Panginabuhi ug adlaw-adlaw nga panginabuhi. Kinahanglan natong buhaton kining mga butang. Apan ang laing butang mao kini. Apan pangitaon sa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Ang mga dili luwas nining kalibutan na gitawag dinhi nga mga hintil. Nabalaka lamang sila. Unsay may atong kanon, unsay may atong imnon, unsay atong isulob, asa man magpuyo, una to pagkalingaw-lingaw sa atong kinabuhi. Wala lamang nila kini. Hunahuna sa dihang nagampo sila. Kini ang ilang tibuok nga kinabuhi ug ang katuyuan sa ilang kinabuhi. Apan bisan ang mga naluwas, nagabuhat niining mga butanga. Apan alang kanila, dili na kini ang katuyuan sa ilang kinabuhi. Karon usa ka butang nga mas importante ang mipuli. Apan pangitawon sa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Ang ilang prioridad na usab. Kinahanglan natong ang duha. Ang inadlaw-adlaw nga kinahanglan ng espirituhan ng pagtagad apan adunay importanteng butang nga miabot sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga pangutana mao, unsa ang una nimong pangitaon? Unsa ang una nimong pangitaon? Bisan pag naluwas na ka, dili ka makalikay sa pagkaon, pag-inom, pagkatulog ug sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon sa kinabuhi. Samtang nabuhi pa kita nining kalibutan, dili kita makalingkawas nining mga butang. Apan dili kini ang tumong sa atong tibok nga kinabuhi. Apan pangitawon sa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Kini nagpasabot nga ang pagpaambit kang Kristo kay mas importante nga butang. Atong tan-awon sa Juan chapter 1 verse 40 hangtod sa 42. Atong basahon kini pagdungan sa Juan chapter 1 verse 40 hangtod sa 42. Atong duhang pagbasa. Usa sa duha nga nakabati kang Juan nga nagsulti ug misunod kaniya mao si Andres, igsuon ni Simon Pedro. Iya una nga gipangita ang iyang igsuon nga si Simon ug mingon kaniya, hingkaplagan namo ang Mesaya nga kung hubaron si Kristo. Iyang gidala siya kang Jesus, si Jesus mitan-aw kaniya ug mingon, ikaw mao si Simon ang anak ni Juan, paganganlan kang Cephas nga kung hubaron Pedro. Adunay daghang mga tinun-an si Juan nga taga-bautismo ug balik-balik nga gipaambit ni Juan. Tanaw ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Duha ka mga tinun-an kay misunod kang Jesus naggahin sa adlaw kauban niya. Ang usa kanila mao si Andres, ang manghod ni Pedro. Pagkahuman niya mahibaluan nga si Jesus ang Mesaya, unsa ang unang butang nga gibuhat ni Andres? Sa verse iyang unang gipangitang iyang igsuon nga si Simon og mingon siya, hingkaplagan namo ang Mesiyas nga kung hubaron si Kristo. Miadto siya sa duol nga pamilya o nagapamatuod, hingkaplagan namo ang Mesaya. Mao kini ang pinakaunang butang nga gibuhat ni Andres pagkahuman niya nga nahibalag si Jesus. Sa verse 43 gingon diri, sa adlaw nga misunod gituyo ni Jesus ang pag-adto sa Galilea ug iyang hingpalgan si Felipe ug si Jesus miingon kaniya, sumunod ka kanako karon. Si Felipe taga Betsaida sa lungsod ni Andres ug ni Pedro. Si Felipe nakaplagan kang Nathaniel ug miingon kaniya, hingkaplagan namo siya ang gisulat ni Moises sa suguan ug sa mga manalagna sa Jesus nga Nazaretno ng anak ni Jose. Mga kaigsuonan, si Felipe gitawag ni Jesus
ug ang gibuhat ni Felipe iyang gipangita ang iyang higala nga si Nathaniel, ug nagpamatuod nga ilahan na kaplagan ang gisaad sa daang tugon. Kini mao ang manluluwas. Dako ug posibilidad nga kini nga Nathaniel kay si Bartolome, usa sa 12 ug 2 ka tinun-an ni Jesus. Ang una nga gibuhat ni Felipe kay gipangita ang iyang higala ug nagpamatuod kabahin ni Kristo. Ang iyaha nga prioridad kinabag-o. Sama pod niya na karon. Ang klaro nga nakaamgo sa Biblia nga si Jesus ang manluluwas kay unang buhaton ang pagpamatuod kabahin ni Kristo. Bisan sa pagkinabuhi sa matag adlaw, ang pagpamatuod kabahin ni Kristo mao ang prioridad. Apan labaw pa sa panahon sa retreat, unsa ang angay nato nga buhaton sa diha nga adunay retreat? Adunay 2 ka adlaw nga retreat sa usa ka lungsod nga gingan nagsikar. Insakto ba? 2 ka gabi ug 3 ka adlaw kini. Sa atuwa usab kay 3 ka gabi ug 4 ka adlaw. Busa gibiyaan sa babay ang iyang banga ug miadto sa lungsod ug nag-ingon sa mga tao. Iyaha nga gigahin ang iyang kinabuhi sa aron sa pagpamatuod kang kabahin kang Kristo. Pagkahuman, ibalik siya aron sa pagkuha og tubig. Insakto ba? Mao kini ang angay natong buhaton. Apan samtang si Jesus kay ana sa lungsod, sa akong pamati kay nakatutok siya sa pagpaambit kang Kristo. Pwede nga nitabang siya sa bisan unsang pamaagi nga mabuhat niya. Bisan sa ato ang normal nga oras, ang atong prioridad kay mahimong saksi ni Kristo. Apan labaw pa kini sa dihang adunay retreat. Unsa nga natong buhaton sa dihang adunay retreat? Kinahanglan natong ipadaplin ang tanan butang nga atong gibuhat. Tungod ba kay human na ang buluhaton? Tungod kay kumpleto na ang tanan? Dili. Bisan og adunay daghang buluhaton, kinahanglan nato kini nga ipadaplin o kinahanglan nga ihatag nato ang tanan para sa retreat. Kung adunay oras nga kinahanglan natong ipadaplin ang banga sa tubig aron sa pagpamatuod kang Kristo, mao na kini. Insakto ba? Sugod Martes hangtod sa Bernes, 3 ka gabi ug 4 ka adlaw, kinahanglan nato nga ipadaplin ang adlaw nga panginabuhi. Ipadaplin ang nakatambak nga buluhaton ug magtutok una nini nga buluhaton. Kini mao ang gipabuhat kanato sa Dios. Iampo nimo kini. Kung bugos nga magtinguha ka nga makaapil, tabangan ka sa Dios. Ug ang pagpamatuod nini nga babay nga Samarianhon kay klaro kaayo nga gamhanan ug sa pagkamatuod kay nagiyahan niya kadtong mga Samarianhon ngadto kang Kristo. Atong mao kaniyang gibuhat. Nakay niya ang mga Samarianhon ngadto kang Kristo. Atong tan-awon sa Juan chapter 4. Atong dunganon sa pagbasa sa John chapter 4 verse 30. Verse 30, nanggula sila sa lungsod ug nangadto kaniya. Atong laktawan ug basahon nato ang verse 39. Og niadtong lungsura daghan sa mga Samarianhon nga nagtuo kaniya tungod sa pulong sa babayi nga nagpamatuod, giasoy niya kanako ang tanan mga butang nga akong gibuhat. Dahang mga Samarianhon ang mituo kang Jesus. Nanggula sila sa lungsod og nangadto kaniya. Nganuman kay sigurado nga nasinati nila si Kristo sa ilang kaugalingon. Sila kay hingpit nga nakatuo nga siya mao ang Mesiyas nga gisaad sa daang tugon. Umari kamo, tan-awon ninyo ang usa ka tawo nga nagaasoy kanako sa tanang mga butang nga akong gibuhat. Mao ba kaha kini si Kristo? Unsa ka sigurado nga pagpaambit kini? Kay tinuod nga nakagiya sa mga tawo ngadto sa Ginoo, giingon sa panultihon chapter 22 verse 28, ang usa ka bakakon nga saksi mahanaw. Apan ang tawo nga nagapamati magapadayon sa iyang gipamulong. Atong nasinati si Kristo, dili ba? Si Jesus mao ang akong mga anluluwas nga nagatubo sa akong mga sala sa walay katapusan. Bisan pag mamatay ko karon, dili ko mapunta sa impierno. Tungod kay gihatagan ko sa Dios sa kinabuhi. Ako'y kay nagtuo nga ako kay mosulod sa walay katapusan nga langit ug mabuhi hangtod sa hangtod kauban ang Dios sa himaya. Mao kana ang hingpit nga nasinati nato. Kung maisugo nato nga isulti kini nga kamatuoran sa tibuok nga kusog nga nagapangayo sa tabang sa Ginoo, kini mahimong gamhanan. Bag-ohon niini ang mga tawo ug giyahan sila ngadto kang Kristo sa retreat center. Usa pa, sila kay
nakita nako nga makugihon nga nagaalagad sa retreat center. Bisan sila og naghago sila og gipaningot ang ilang dagway kay kanunay nga malipayon. Bisan pa og kini kay lisod, sila kay wala nagamugot. Sila kay nagaalagad nga makugihon nga adunay mahiyom nga malipayon. Dili ba kini makatandog sa mga tao? Ang lig-on nga pagpamatuod sa babaeng Samarianon kay gamhanan mao nga natultulan niya ang daghang mga tagalungsod ngadto kang Hesus. Ang pagpamatuod ni Andres kay gamhanan kaayo mao nga natultulan niya si Pedro kang Hesus. Ang pagpamatuod ni Felipe kay makatuuhanon gayud mao nga gidala niya si Nathaniel kang Kristo. Ang pagpamatuod ni Esteban kay klaro, dili ba? Bisan pa og siya kay duol na sa kamatayon, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Ginoo, dili mo sila pagasangatan nini nga sala. Si Pablo kaya nasa tapad. Siya nga wala pa naluwas kay nagauna sa paglutos o pagpatay sa mga magtotoo ni Hesus. Sigurado nga nakita niya ang pagampo ni Esteban. Unsa kaha ang gihuna-huna ni Pablo? Giunsa niya pagampo sa mga tawo nga nagabato kaniya samtang siya kay dool nga mamatay. Sigurado nga natandog og husto ang iyang konsensya. Siguro kinahimong usa ka dakong parte sa pagbag-o sa kaluwasan ni Pablo og kini nagatabang kaniya sa iyang paghinulsol. Ninihigayon na kung maisugon ko nga magsalig sa Ginoo og isangyaw ang ebanghelyo sa akong pamilya ug mga silingan, kini kay magadala ngadto sa maayo nga resulta. So layo kini, mabuhat nimo kini, tabangan ka sa Dios. Tabangan ka niya sa una, tabangan pud kaniya karon. Dungan pa niini nakit-an nimo kung unsa kadako ang impluwensya sa usa ka tawo. Daghang tawo ang nakatuo pinagi sa ilang pagpamatuod. Usa ka tawo nga nabuhat nga ipaambit ang ebanghelyo sa iyang silingan. Kamong tanan matag tawo kay importante. Dili kini sa paghuna-huna nga kung dili na ko kini buhaton, aduna man sa uban nga magbuhat, aduna ko'y bulhaton nga dapat bulhaton. Nadawat na ko ang kinabuhi gikan sa Dios og ako kay naluwas, mao nga aduna ko responsibilidad nga angay buhaton sa retreat. Pinaagi sa dili matarog nga pagtuo ug pagtuman sa usa ka tawo. Si Noe, ang iyang pamilya kay naluwas ug nakasunod ang bag-o nga panahon. Pinaagi sa pagtuman ug pagtuo sa usa ka tawo si Abraham, daghang espirituhanon nga kaliwat ang natawo. Pinagi sa dedikasyon ug sakripisyo sa usa ka tawo si Moises nga nagatugyan sa iyang kinabuhi, nagabuhat sa buluhaton sa pagdumala sa mga Israelita sa paggawa sa Ehipto ug nagkaadunay importante nga papel sa pag-andam sa panahon sa pag-abot ni Kristo sa kasaysayan sa Israel. Tungod sa pagtuo ug paglihok sa usa ka bayarang babae si Rahab, ang iyang pamilya ug mga kaliwat kay naluwas. Pareha pod kamong tanan ang usa kay makabuhat sa dakong mga butang. Ayaw huna-huna nga tungod ikaw kay naginusara wala kay kapuslanan. Ang tawo nga nagapaambit sa ebanghelyo ngadto ni D.L. Moody kay si Edward Kimball. Siya kay usa ka magtutudlo sa Sunday School. Si Edward Kimball nga nagtudlo sa Sunday School kay nagpaambit sa ebanghelyo kay Moody. Iyang gipaambit ang ebanghelyo kang Moody samtang si Moody kay nagpasinaw sa sapatos simuan sa sapatos sa iyang uyuan. Apan naguna-una ba si Edward nga si Moody kay mahimong usa ka sikat nga ebanghelista sa dihang naggipaambit niyang ebanghelyo kaniya? Wala gayud niya kini huna-huna. Apan si Moody kay mibiyahe sa tibuok kalibutan nga nagapaambit sa ebanghelyo. Ug sumala sa statistic murag na naabot niya 200 million ka mga tao. Unsa ka daghan 200 million. Ang 200 million kay dako kayong numero. Wala ta nakahibalo kung pila kanila ang naluwas apan kahibulungan nga sumala ni Moody adunay 200 million nga mga tao nga nakadungog sa ebanghelyo. Mao nga kung ang 200 million nga tao kay naluwas pinagi sa pagpaambit ni sa ebanghelyo, unsa kadako nga ganti ni Edward Kimball. Kamong tanan walay nakabalo kung unsa posible nga resulta ang mahimo sa tawo nga giimbitahan sa retreat. Dili ba kana insakto? Kung ang impluwensya sa usa ka tawo kay husto nga gituman nga gihala, dakong resulta kay makita. Ug atong mahuna-huna nga kamatuoran nga aron magkaadunay lig-on nga pagtuo, kinahanglan natong magahin og oras nga maminaw sa pulong ug maayo at maayo. Atong balikan sa John chapter 4 verse 40.
Busa sa mingdool kaniya ang mga Samaryanhon, sila nagpakiloy kaniya nga mopabilin siya kauban nila, ug mipabilin siya didto og duha ka adlaw. Atong dungan pagbasa sa 41, ug daghan gayud ang nagtuo kaniya tungod sa iyang pulong, ug sila na nag-ingon sa babaye, karon mituo kami dili tungod sa imong pagsulti, kay kami sa among kaugalingon nakadungog og nahibalo nga kini mao gayud si Kristo ang manluluwas sa kalibutan. Siya kay nagapabilin didto sa duha ka adlaw. Ana siya daghang mga oras, di ba? Tingali, nagpabilin si Jesus og duha pa ka adlaw ug nagpadayon sa pagwali. Niadtong panahon na sa pagsangyaw sa iyang pulong, daghang mga tawo ang nahimong sigurado sa ilang pagtuo. Ug sila nagmatuod kay kami sa among kaugalingon nakadungog og nanghibalo nga kini gayud si Kristo ang manluluwas sa kalibutan. Tinuod sila nga nakaabot sa pagkaamgo ug mituo. Kamong tanan kinahanglan nga magahin kamo og igo nga oras para sa tulo ka gabi ug upat ka adlaw. Nakadesisyon namo nga moapil sa tibok nga summer retreat, di ba? Medyo hinay inyo tingog. Nakadesisyon namo, sakto ba? Nakadesisyon namo, sakto ba? Salamat. Ang mga mitubag kay adunay responsibilidad sa pag-apil sa tibok nga seminar. Kung ang inyong personal nga pagtuo kay mahuyang, makadawat mo og kusog pinagi sa pag-alagad og mahibalik pinagi sa pagpaminaw sa pulong. Para sa mga wala panaluwas, ang inyong pagtuo mapalig-on pinagi sa igo nga pagpaminaw sa pulong. Busa kinahanglan ninyong maghatag sa igo nga panahon aron sa pagpaminaw sa pulong. Nagingon ang Biblia sa Nehemias chapter 8 verse 3, ug siya nagbasa gikan niana didto sa atubangan sa halapad nga dapit nga diha sa atbang sa ganghaan sa tubig. Sukad sa sayo sa buntag hantud sa kaudtuhon sa atubangan sa mga lalaki ug mga babayi ug niadtong mga nakasabot. Sukad sa buntag hantud sa kaudtuhon nagpasabot nga gikan sa pagsilang sa adlaw hantud sa kaudtuhon. Mga unong ka oras. Pila ka oras? Unong ka oras nga diretso. Pwede ba natong sulayan ang unong ka oras sugod karon? Sa diyang niadto ko sa Afrika ug nagwali ko sulod sa pipila ka oras, mga 4 o 5 ka oras, talagsaon gayud. Kaayo kung giunsa sa mga tawo ang pagtutok sa pagpaminaw. Apan kini posible tungod kay sila adunay kasing-kasing nga nagtinguha. Kung wala ang sama niini nga tinguha, dili gayud kini posible. Kinahanglan gayud nga makapaminaw sa husto. Ug sa diha nga sila nakagtagal kaniyo sa kaadlaw, nangadto sila nga daghan sa iyang puloy-anan. Kanila nga nagsaysay sa mga butang nga nagpamatuod sa gingharian sa Dios ug nagakabig kanila mahutungod kang Hesus, pinasikat sa kasuguan ni Moises ug sa mga manalagna sukad sa buntag hantud sa kagabi. Giwalin niya ang ebanghelyo sa mga Hudyo sa tibok adlaw gikan sa buntag hantud sa gabi usa kini ka tibok nga adlaw. Sakto ba? Mao nga si Pastor Boba sa Afrika nakahuna-huna ug usa ka adlaw sa seminar niadto og gihimo kini gikan sa buntag hantud sa gabi. Kinahanglan gayud kita maminaw pag-ayo. Sa mga Buhat chapter 19 verse 9 giingon nga si Apostol Pablo nagwali sa ebanghelyo adlaw-adlaw sa bulwagan ni Tirano ug halos sa tibok nga Asya nakadungog sa pulong. Sumala sa Codex giingon nga ilang giabangan ang tulong-tungan ni Tirano. Ang oras nga gigamit nila kini kay gikan sa alas 11 sa buntag hangtod sa alas 4. Gigamit kini sulod sa 5 ka oras. Ang sigasig na Apostol Pablo kay tinuod gayud nga kay bulungan. Ug kadtong naminaw usab adunay tinuod nga tinguha nga kasing-kasing, dili ba? Mao nga dinhi sa dihang giingon nga nagpabilin siya didto sa duha ka adlaw. Nagpasabot kini nga nagpadayon siya sa pagwali sulod sa duha ka adlaw. Ug tungod niini nang hibaluan nga gayud nga si Kristo ang manluluwas sa kalibutan. Mao nga nakabaton sila og lig-on nga pagtuo. Nagpakita kini kanato aron ang atong pagtumo-tubo mulig-on kinahanglan kita maghatag og oras sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mao kini ang kinahanglan natong buhaton nini panahon na og sa dihang mubuhat ang mga balaan, mubuhat usab ang Ginoo. Kung kini nga babayi nakaila sa Meseya og nagpabilin lamang nga hilom, mahimo ba unta nga moadto si Jesus sa maong lungsod nga magwali? Dili gayud. Dili gayud siya dili gayud siya makahimo nini. Apan pinagi nining babayi ang tibok nga nayon kay na imbitahan sa ebanghelyo. Kung mubuhat ang mga balaan, mubuhat usab ang Ginoo, kini kay usa ka talag sa buta. Ang buhat sa Ginoo nga ganahan niyang buhaton pinay kanako kay mahunong sa lain nga pagkasulti, mababagan nako ang buhat sa Dios. Nagingon ang Biblia sila dili mohilom, ayaw siya paghatag og pahulay. Nagingon ang Biblia, kung mubuhat ang Ginoo kauban nako. Mao kini ang kamatuoran nga dili nato maitanggi. Sa John chapter 4
4 verse 31 hangtod sa 35. John chapter 4 verse 31 hangtod sa 35 atong basahon pagdungan. Hinihigayuna ang mga tinun-an nagaampo kaniya nga nagaingon, Rabi, kumaon ka. Apan siya maingon kanila, ako adunay kalanon nga pagakanon nga wala ninyo hiili. Busa ang mga tinun-an nag-ingon sa usag-usa kanila, may tawo ba nga nagadala kaniyo pagkaon? Si Jesus maingon kanila, ang akong kalanon mao ang pagbuhat sa kabubuton nga nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. Wala ba kamo na nag-ingon may upat ka bulan unya moabot ang ting-ani? Ani akaron nagaingon ako kaninyo, ihayat ninyo ang inyong mga mata ug itan-aw ninyo sa kaumahan nga mga puti na aron paganihon. Tan-awan ninyo kini mga bersikulo, kung inyong kinitan-awon pag-ayo, inyong makita ang kasing-kasing sa Dios. Kung asa nakatutok ang iyang kasing-kasing ug kung unsa iyang tinguha. Samtang nakiistorya si Jesus sa babayi, ang mga tinun-an miadto sa lungsod aron sa pagpalit og pagkaon ug dad-on kini kaniya ug gihatag kini kang Jesus nga nagaingon, Rabi, kumaon ka. Apan siya miingon kanila, ako adunay kalanon nga pagakanon nga wala ninyo hili. Busa ang mga tinun nag-ingon sa usag-usa kanila, may tawo ba nga nagadalag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong kalanon ang pagbuhat sa bulwaton sa nagsugo kanako. Dinhi ato makita ang duha ka klase nga pagkaon. Ang usa kay physical nga pagkaon ug ang usa kay spiritual nga pagkaon. Mao kini gipasabot ni Jesus. Mingon na sa ihayat ninyo ang inyong mga mata ug tan-awa ninyo ang kaumahan nga maputi na aron paganihon. Wala ba kamo nag-ingon may upat ka bulan pa ug unya moabot ang ting-ani? Makita nato usab ang duha ka klase nga bukid. Unsa kang klase nga bukid? Ang usa kay physical nga bukid, diin ang mga tanom alang sa pagkaon kay gitanom. Ug ang usa ka spiritual nga kaumahan, ang kaumahan sa mga kalag. Sa diha nga mingon siya, ihayat ninyo ang inyong mga mata ug itan-aw sa kaumahan. Mga kaigsuhan, adunay physical nga pagkaon ug spiritual nga pagkaon. Ug aduna usa physical nga kaumahan ug adunay physical nga spiritual nga kaumahan. Ang kasing-kasing ni Jesus kay nakatutok sa spiritual nga pagkaon ug spiritual nga bukid. Ug miingon ang atong Ginoo sa iyang tinguha kay mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, pagtuman sa iyang buhat ug sa pagluwas sa mga kalag. Ang kaumahan sa mga kalag sa tawo mao gayud ang tinuod nga importante. Dili ba pareho ra gihapon kini bisan hangtod karon? Kung nakahibalo kita sa kasing-kasing sa Dios, husto ba nga pakyason nato siya? Ang Dios dili ganahan nga buhaton ang bulhaton nga nag-inusara. Ganahan siya nga kini mahitabo uban ang panaghiusa. Dili siya mobuhat nga nag-inusara. Ganahan siya nga buhaton kini nga adunay panaghiusa. Atong tanawon sa sunod sa verse 36 sa John chapter 4 verse 36, ang magaani magadawat og suhol ug magatigom og mga bunga ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, aron ang nagapugas ug ang nagaani magakalipay sa tingob. Kay kini matuod ang giingon, ang usa nagapugas og lain ang magaani. Ako nagasugo kaninyo sa pag-ani niadtong wala ninyo pag-umaha, lain ang mga nanag-uma ug kamo ang nagsulod sa ilang mga inumahan. Sa unang tan-aw murag lisod kini nga bersikulo. Apan kung atong una-unaon, sayon lang kini gigamit sa Dios ang pag-uma, pagtanom isip usa ka pananglitan. Aron sa pag-uma kinahanglan ta nga maningkamot sa pag-andam. Humanini ang binhi kay ipugas, moturok ug motubo ug mamunga. Sa katapusan adunay buluhaton sa pag-ani. Busa adunay tulo ka bahin. Una, pag-andam sa uma. Ikaduha, pagpugas sa binhi ug ang pagtubo hangtod mamunga. Ug ikatulo, mao ang pag-ani. Kinsa ba ang unang naningkamot sa pag-andam sa uma? Mao kini ang balaan sa Israel sa daang tugon. Ang mga balaan sa daang tugon mao ang nag-andam sa dalan alang sa pag-abot ni Kristo. Dili ba tinuod kini? Si Jesus mismo sa dihang miabot siya pinagi sa iyang katluan ug tulo ka tuig nga kinabuhi sama sa gingon sa Biblia. Sa pagkamatuod nang gingon ako kanimo, gawas kung ang usa ka lugas nga trigo mahulog sa iyo ta mamatay, nagausara lamang apan kung mamatay kini nagabunga og daghan. Si Jesus namatay sa krus ug gituman ang ebanghelyo. Tungod kay iyang gikuha ang sala sa tanang mga tawo ug gituman ang pagtubos. Sa kamatuoran mga kaigsuonan kini sama sa mga hinog nga bunga. Kung atong ipaambit ang ebanghelyo kita nagaani, ang mga balaan sa bagong tugon mao ang nagabuhat sa buluhaton sa pag-ani. Karon tanawan ninyo kining buhat sa Dios, kini gibuhat uban sa panaghiusa. Ang mga balaan sa daang tugon, ang Dios mismo ug ang balaan sa bagong tugon nagtinabangay sa pag-ani. Sa daang tugon, ang Dios nagbuhat sa tibuok kasaysayan sa Israel. Sa katluan og tulo ka tuig nga kinabuhi ni Jesus,
natuman niya ang bunga sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug pinaagi sa mga naluwas nga mga balaan sa bagong tugon, ang Espiritu Santo nagapadayon sa buhat sa pag-ani. Ug siya nagabuhat pinaagi sa panaghiusa. Karon kung ato kini nga ipasayon, sama ra kini sa Sami Retreat. Ang retreat kay wala gihimo tungod kay adunay magawali sa pulong. Nagatinguha siya sa panaghiusa. Adunay mga tawo nga nagagiya para sa parking, mga nagaandam sa pagkaon ug mga nagatiman sa mga masakiton sa medical room, mga nagdumala sa palibot, mga naghatag og seguridad ug direksyon sa mga counseling ngadto sa mga nagawali sa pulong ug ngadto nagatabang sa lodging. Daghang mga tawo ang nagtinabangay uban sa panaghiusa aron sa pag-ani sa bunga sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinahanglan kita nga usab mong kuyog nini nga buhaton. Ang Dios kay malipay sa pagbuhat nga gihimo uban sa panaghiusa. Ang Dios malipay kung ang mga balaan nagkahiusa. Kinahanglan natong masigurado nga matuman ka na karon higayon, sakto ba? Moapil kitang tanan sa tanang batch sa retreat ug magdala usab sa mga tawo atong ma-evangelize. Tinuod nga kahibulungan kini. Magampo ta. Salamat Amahan Dios. Salamat sa paghatag kanamo nining bililhon nga oras ug bililhon nga higayon aron hunahunaon kung unsa ang imong gitinguha, kung unsa namo pagkinabuhi sumala sa Biblia. Gikan sa Martis hangtod sa Bernes, mao ang ikaupat nga batch sa retreat, palihog, tuguti nga usa kada kong buhat ang mahitabo nining higayuna ug hinaot nga daghang tawo sa tibuok nasod ang maluwas pinaagi niini nga higayon. Palihog gamita ang kada usa namo sa husto alang niini nga buhat. Nagasalig lamang kami kanimo sa tanang butang, palihog tabangi kami nga mahimong luwas ug mapuno sa grasya niini nga retreat. Giampo namo kini sa ngalan sa among manluluwas nga si Hesukristo. Amen.